Bisayang Gamay presents Budiyaka sa mga Bisaya. Kada Biyernes, alas 8 sa gabi, UK time. Duyog na mga kaigsuunan, Budiyaka sa mga Bisaya. Hosted by Bisayang Gamay. Budiyaka sa mga Bisaya. Bisayang Gamay presents Budiyaka sa mga Bisaya. Kada Biyernes, alas 8 sa gabi, UK time. Duyog na mga kaigsuunan, Budiyaka sa mga Bisaya. Hosted by Bisayang Gamay. Budiyaka sa mga Bisaya. Dagkaan kaayong ulog daw nagpukatawa. Kung magtagalog ni perti daw ang gahiak. Dili mi parihan ninyo hilig nga mo chismis. Mas maayo po mi ninyo nga mo in English. Api siguro ninyo wak mi mga grado. Diha mo na sayop kami mas edukado. Kinsa man ang inyong pinakamaayo. Inyo ang busy amo ka man ang presidente. O kung sa sports ang atong istoryahan. Sa basketball si Fajardo ang number 1. Sa tanaw ba'y makalupig sa nagaigan. Pinakasikat pinakadato si Pacman. Sige lang mo ingon namong dila pinakagahe. Suya lang mo amo pinakagahe. Among braso ba pinakagahe. Pero kasing-kasing namo humok siya di gahe. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya. Mga buutan og inyong masaligan. Sa Ozamis, Bohol, Cagayan og Jensen. Ladies sama Dipulog, Masbati og Iligan. Daghan kaayo mga sexy og mga gwapa. Mestiza Morena og mga chinita. Dumagit Cebu, Davao, San Carlos, Zamboanga. Magpangita ka kung imong maila-ila. Kung gusto ka maminaw, maayo nga mo kanta. Daghan kaayo labi na mga Cebuana. Maayo mo saya budots og uban pa. Perting usuga mo kiay og muzumba. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Kumusta mga kaigsuunan? Welcome po sa ating programa Budiyaka mga Bisaya. Welcome sa atong programa nga kaigsuunan. Magkuyog-kuyog ta sa sulod sa duha tutulo ka oras sa ating programang Budiyaka mga Bisaya. Ayan, usa na pud kagabi nga puno og katawa. Siyempre, kuyog ninyo June og si A-Basic in a little while. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, irespeto ko. I'm proud Bisayan. Once again, maayong gabi sa inyong tanan. At welcome sa atong programa. Mag-auban ta mga kaigsuunan sa sulod sa duha tulo ka minutos. Tulo ka oras. Ayan, welcome po mga kaigsuunan. It's Friday. Thanks God it's Friday. Ug magkuyog-kuyog na pud ta sa usa ka maanlindot nga programa ang Budiyaka mga Bisaya. O kumingon tag Budiyaka, meaning to say mao ni time nga magkataw-an na ita, mag-agik-ikay kita, magkinumidyahay kita para aduna kitay merriment o kalipay kasadya, diba? Ato asang kalimtan ang mga kasakit o mga problema. Mag-enjoy sa takarong gabhi una mga kaigsuunan sa atong programang Budiyaka mga Bisaya. Pasensya na sa atong mga kaigsuunan nga mga Tagalog ha. Baka hindi nyo kami maintindihan. Alright.
Ganito talaga kasi magbibisaya po kami. Yan po ang objective ng ating programa para po maipalaganap natin at maipakita natin ang magandang kultura ng mga Bisaya. Oo, mao nang magbisaya mi karon ha, pasensya na. O kung namoy mga hindi dili masabtan, ayan, pangutan na lang inyong mga kaigsuunan ng mga Bisaya diha. Og siyempre pa, kauban nato karon ang atong igsuon sa kahanginan si A Basic English. Di ba? Ayan, ato nang i-welcome karon mga kaigsuonan ha. Ang atong igsuon nga si A Basic English. Siyempre pa, gikan diha sa Philippines. Alright, ladies and gentlemen, let's welcome ang atong co-host for tonight. Walay lain pa kundi si A Basic English. Welcome, bro. Maayong buntag, big bro. Kumusta imong gabi diha? Maayong buntag sa mga nasa Pilipinas o maayong gabi sa mga naa sa UK karon. Kumusta, big bro? Mao gihapon. Gwapo lang gyapon. Way pagbag-o. Nag-anto sa tumang. Unsa? Nag-anto sa tumang katangkad. 6-footer. Kumusta ka? Kumusta? Nakatulog ko gabi mga 11 PM na, tapos niagi ko kay Tata Boy Chavez kay di ba nag-celebrate. Ingon si Leon J. Barbero, niagi raw yata ka, then you use Bisayang gamay. Sabi ko, wow, wala ta ka naabtan, nisaka ka? Sa lahat. Wala or niagi lang ka? Sa ano? Okay. Busy. Daghag mga nangatkat. Nagpahipi ako. Nagpahipi ra, nagpahiyo. Nagpahipi ra ko dito ganiha kay adunay daghan kayong mga namit po na ako si Mr. Waltz katong may mo kanta. Oo, naabtan ako imong comment, wala nang kayata katong itag ng tata ka. Oo. Bibisita po ko sa balay ni Mr. Waltz. I hope imbita nato si Mr. Waltz. Correct. One of these days. Isip usa ka representative sa Mindanao, diba? I don't know nga taga Mindanao days siya. Wala ko kapangutanan pero taga Mindanao siya, bro. Oo. Nalingaw mi kaya ako sing gikabuangan. Kabalo na kanako. Kabuangan ako mga pero he's based in Manila. Oo, nasa Manila ingon siya. By the way, maayong buntag sa mga nasa Pilipinas karon. Daghang salamat sa inyong pag-anhi sa pagsibya, big bro, no? Tama ang Bisaya. Pagsibya. Pagsibya, oo. So, hinaot nga inyo niyong sa may Tagalog, Bisaya sa ibahagi or i-share. Tanawa na lagi. Nag-listen na yung Bisaya ba? Inyong ikuan. Big bro, help me. Ibahin-bahin. I-divide. I-divide. Itunga-tunga. Saan man ni pag-Bisaya? Lisuda. Muna yung mga terminologies nga dili na itong ma-translate to Cebuano or Bisaya. So, pag naamoy time, please i-share ni sa inyong kuan, sa inyong mga kaigsuunan, sa inyong mga pamilya, mga amigo, amiga, kasilinganan. I know, 4:10, alas 4 G's na sa buntag, din sa Manila or sa Pilipinas. So, sa mga mata na diha, i-share lang sa inyong mga kaila. Aron malingaw ta. So, ayan. So, our goal, kid karon is magbinisaya, good. So, this challenge kini sa kuha karon big bro, kay at least ato yung ma-promote ang goal ating nga kuan, nga pagsibya. May buntag day kay Jaime Proud, kay gwapa si Ate Jen, Time is Gold. And then of course, sa ako pong channel nga ni Annie Tere. I think we have the same people. Roro Maldita, salamat kayo. Nena Purigay, salamat. Franny Charlene Bishop. Hi, maayong Tagalog pa naman to, big bro. Ayan, maayong magandang umaga. Ayan, so we'll try our best na magbinisaya again me. Then if you have something na kung may pangutana, just ask your friends. But you can also post that sa ating live chat para masagot namin. Tama. That is your power to do. Ako din abi-abihon o ako ang i-welcome ang atong mga kaigsuunan nga gatanaw sa ato. Diha sa Facebook, si Michelle Cabreros, si DJ Hurt Escobar, at si Michelle, si Ate Virgie Borlasa Sebius, mga maupay pagsulod. Daghang kayong salamat. O siyempre pa mga kaigsuunan, atong abi-abihon ang atong mga kaigsuunan diri sa YouTube. Nga nagbilin sa ilang mga maanindot nga mga komento. Atong unahon ang nasa pinakataas. Si Ruth Crisostomo, daghang kayong salamat, Ruth.
Siyempre pa si Brenda Swanson. Wow. Kat ko kaniya sa balay ni MBO, Mr. Belgium official nga higala po ni Brenda Swanson. Guaps, daghang kayong salamat ha sa pag-anihi o pagtambong sa atong pintakasi. Time is gold, daghang kayong salamat. O siyempre pa aduna po mga kaigsuunan ng gatanaw sa ato sa YouTube channel ni A Basic English. Daghang salamat og maayong gabi kaninyong tanan og maayong buntag pod diha sa Pilipinas. Shout out daw Roro Maldita, Nena Purigay. At mayo kay dili nato ma-mispronounce ang imuhang apelyido ba na kung ma-mispronounce. Bet Lily Mero, Franny Charlene Bishop, kuha na din ng giutro. Guwapa si Ate Jen. Okay, welcome sa atong programa ang Hudyaka mga Bisaya. Time is gold. Ayan, Inday Ruth Channel. Hi me proud. Ayan, bye. Kat diri onya ha. Onya si Boss Gloit's Channel. Si MC Love. Og si Ate Virgie. Daghan kayong salamat sa inyong tanan ha. Og akong gihangyo ang tanan mga Bisaya diha nga gapaminaw karon og gatan-aw sa ato ang programa nga paki-share ang among live streaming sa inyong mga komunidad. Para po maabot nato ang mga ubang Bisaya ba kay daghan na ba may giandam para kaninyo mga kaigsuunan. Nako, magtulo-tulo yun ang inyong luha. Mahimo yun ang makahilak yun mo og tagok ba. Oo, promise. Ako mo hilak ako lata nga giabrihan nga lata. Lata sa Alpine. Okay. Mga Naman gahion tisulod. lang kay mga hait ng hilak ni ABC mga kaigsuunan. Blade, gahi. lata, muhilak ko na siya og kanang hollow Kanang blocks. gabas. Oo, mga hait og kanang mga bugat og mga rough. Oo, mga Oo. hilak. Gabas, kutsilyo, lagaraw. Unsay lagaraw? Unsay lagaraw, big bro? Lagaraw Gabas? Dili Gabas? kato ganing lagaraw nga. Lagaraw is it's like a bolo and pero it's okay. curve. It's Oh, curve, oh. Sanggot, Curve. sanggot. The sanggot is the grass hook man to, di ba? Katong naay handle nga wood. Ang lagaraw, nagyapon siya handle nga wood pero mga ingon ani lang kataas Mubo ang lang siya. handle. Oo. Amo na pang Mubo. garden. Kanang pang Ito siya garden. panghagbas. Ah, Panghagmas. kasab. Oo. Mm. Ang Unsa ganun? ang Bolo. sanggot maotoy pang Paliko, limpyo maraga. gyud sa grass. Grass, Ah. oo. mao Masay, to siya. gamitin po to siya pang kuan, big bro, kanang sanggot. Kana bitong bani sa saging pakaon sa kuan sa Baboy? sa pig. O baboy, oo. Oo. Bitaw, tama ka. Ang Diba? lagaraw po Sakto. pwede po siya gamiton. Oo. Mhm. Pang Ah, tadtad sa sa bani sa saging. Bani Oo. sa saging. Ingon ni kuan Yes. Boss Glowets channel, garab. Garab. O, garab. Ayan. Jenny Lee. Ay, ang atong igwapa nga igsuon ba nga dugay na nato wa makit-an jud. Oo, kani si Jenny Lee. As ka gyud ninyang gwapa basta an-aon gani nimo muhilak yung kagdugo sa iyang kagwapa. O magtulog-tulog yun imong laway. Oo. Sa iyong kaputli ug uyamot. Wow! Jenny Lee, gwaps, grabe gwaps. Asa man taong kami tago. Oy, nga wa man ka na mo makit. Ikaila ka ni Jenny Lee? Wala. Wa ka kailan ni Jenny Lee ay. Pakila-ila ta ka sa ihaon niya. Gwapa jud di kay siya ba? Mohilak yung kagsanggot ani sa kagwapa. Og syempre pa si MC Love. Daghan kayong salamat MC Love ha, sa imong pag-share sa ato ang live streaming karong gabi una. Oo. Kabalo pa mo mga kaigsuonan nga si A Basic English 100 Visayan songs ang iyang gi-prepare para kaninyong Wala. Nakuyawan ko Oo. kalit. Pagka human aning ato ang introduction karon, siya na mo kantahan tud mahuman ang programa. Adil. Oo. Antod karon big bro, duha pa gid ako nabalaan nga kantang Bisaya, pero ga-practice ako sa Oo. uban para next time dili lang duha ilang mapagadungog nako. Yes. Oo, nikatawag yun si Jenny Lee ba? Pinakatawag nga tulo laway. O Jenny Lee ha, basin pwede nimo da i-share ang ato ang live streaming ha sa atong mga Oo. kaigsuunang Bisaya da sa Germany. Kaila de Oo. ko ni Jenny Lee, big bro, friends na mi sa Facebook, na-meet ako siya kay Beverly Z. Sorry, Oo. Jenny Lee. Lahi na Nabuang na mo. before, di ba? Oh, lahi. Nag-deactivate na siya sa Facebook and then na-meet ako siya kay Oo. Beverly Z katong birthday week nila. Nag-deactivate siya. og Sorry kay Facebook, Gwapa. kaya daghan kay siya fans ba? Na di na niya Mm. makaya og sign og autograph. Oh, murag Autog- kauban ni sila ni Beverly sa work. Oo. Oo. Maayong Wellness angel ni siya. Oo. So mamino lang kung gitanaw sa Facebook, kinsa man si Jenny Lee kay naintriga ko ba?
Kaila ko ay friends mo sa Facebook. Hi, gwapa. Kaila jud ka ana. Kasi di kaila Oh. ni Jenny Lee nga sobra ka gwapa. Oo. Ah. Oo. 'Di ba Jenny Lee? Oo. Babs ha, i-share sa imuhang sa imong community ang ato ang programa Pagsigya. karong gabi una. Ang atong programa karon mga kaigsuunan isip paghanduraw sa atong mga kagahapon mo kanta taog mga kantang wala diri wala didto ba kanang gitago gani sa maleta nga karon pa nato pagawson. Oo, para makahinumdum ta sa atong mga kagahapon. Correct, Diba? correct. Dagan jud kung Kapag- makatunon karon ba? Oo, daghan jud bro kay kabalo ka. Brewers Adventures ang atong usa sa pinakagwapa natong igsuon nga taga Europe. Ayan. Nagtag-iya ni siya og brewing company. Brewing company. Oo, brewing company. Nagtag-iya ni siya asa man ni siya sa Germany or sa Norway. Basta kanang dako kay nga brewing company there is mainland Europe. Say tag-iya na nakabana na siya askang datua ba. Oo. Ay, sana all. Oo. Nga sa gate pa lang mo kalit lang siya og automatic siya ba niya. Tapos automatic po mo gawas ang mga katabang. Oo. Ay. Oo, ingon ana siya kadato. Tagbuon din ka, tagbuon sa mga mga katabang. Tagbuon na yun ka sa mga katabang. Tapos tuhugon na yun ka. Oy, bro, Ilaw. Adventures ha. Kumidya lang ha. Bisaya po dahil si Lipay-lipay na si karong Brewers, gabi, no? ano? Oo, Bisaya na siya. Oy, sila nakauban ni di ba? Katong may Bavaria nga word. Oo, Alps. nakadaog siya mo tayo nakadaog nga Oo. iyang gidonate tapos gusto siya kuan bananas pa to or watch hour. Bro, Tama ba naapod ko? diri si Natividad Marcos Jose. Hi, Natividad Oo. Marcos from Og Sororo FM Brew. Maldita, aming balhin siya dres Facebook. Og si Ate May Kapapas, Ate May pasensya ka nagyud, nagbi-British kami ngayon. Oo, nag-British Oo. kami na may pagka-Chinese, may Oo, pagka nagbi-British may po Mandarin kami, pala, Ate May, ha? Mandarin. Pasensya na. Nag-French. Ato lang pahinumdum sa mga kaigsuunan nato sa ating mga kaibigan na ang ginagamit po namin ngayon ay Visayan language. Ito po yung purpose ng atin pong programang Hudyaka Mga Bisaya. Ang amin pong objective ng Bisayang Gamay is primarily to promote Visayan culture. Og amo pong Yes. i-share sa inyo ha kung unsa ka gwapo, kalamian ang amo ang language. Napoy mga words nga usahay magamit namo nga mga Tagalog pero ginagamit po sa Bisaya og daghan po Oo. kaming mga pamulong Espanyol. Oo. 'Di ba? Espanyol nga mga pamulong nga Oo, ginagamit kinamay- gihapon sa mga Bisaya. Sa Bisaya, oo. Yes. Natividad Kabalo- Marcos, welcome. Beth Lily Mero, ang pinakagwapa natong igsuon. Gwapa na, bugat pa. Ay, gwapa na. Tsada pa. Alam mo, balos na ba rin na siya ron? Atong ulaton mo, balos na ba na siya ron? Ay, oo. Pero Joke syempre na pa na. mga kaigsuunan, i-welcome mo na mo sa among programang Hudyaka Mga Bisaya. Paghanduraw sa mga kagahapon sa paggamit sa atong pagkanta og mga sonata. Pagpatugtog og mga sonatang makahanduraw ta sa atong mga kagahapon. Bro, Unsa Gumingon paghanduraw, kang big bro? sonata. Unsa man ang sonata, bro, sa imong pagsabot? Kanta or kana Music. Music, Yes, oo. sonata, music. oo. Sonata Oo. of love. Inyo ha ba ning ginagamit nga words sa inyo ha? Dito sa inyo sa Cotabato, sa Iligan? Kadungog lang ko Sonata? na sa eskwelahan, big bro, pero sa kanang normal conversation, wala. Sonata is is a Spanish word, 'di ba? Sonata. Sonata. Music. Oo. Music. Sonata of love, music of love. Mm. Diba? Parang murag ingon ana ba? So karon mga kaigsuunan, Esther Rodriguez, welcome sa ato ang programa karong gabi una. O kung Bisaya ka or Tagalog ka. Okay, kung Bisaya ka makasabot jud ka namo. Kung di ka Bisaya, pasensya na gyud ha. Mogamit lang mig English language. Gamit lang mi karog Visayan language ha. Pasensya na lang ga. Kay mao man ni purpose sa programa ang Hudyaka Mga Bisaya. So mogamit Bisaya. jud mi og amo ang native language ha, Visayan language. Oo, pasensya na gyud mo. Para pud makat-on mo og binisaya kay kanang hawod naman mo Tagalog. So, mo learn na pud mo Bisaya karon kay 'di ba? Oo. Ang presidente nato Bisaya ra ba?
It's Ay, time for you to learn. Oh, di ba? kabalo ka mo Visayan mimic ni language. Kwan Big Bro ni President Duterte? Sorry? Kabalo ka ni mo suon-suon or mag-impersonate? Ako ang Dili. gina-practice bro, di pa kaayo. Di pa kayo. Moabot ra tada pohon. Oo. Practiceon ba na nato si Tatay Digong. So once again mga kaigsuunan, welcome sa atong programang Hudyaka mga Bisaya. Siyempre, thanks God it's Friday. Friday karon na mao ni sugod sa day off sa atong mga higala diha sa Middle East. Oo, ang ilahang days off kay Friday o Saturday. Unya, ang start sa ilang trabaho is Sunday, 'di ba? Pero sa ato as mga taga Europe, other countries of Asia, America wala man sila Friday nga day off. Sabado ug Sunday man, 'di ba? Parag Europe ba? Saturday, Oo. Sunday, yeah. Saturday, Yes. Sunday. Sa mga gatrabaho og Monday to Friday, Lunes hangtod Biyernes, happy weekend sa inyong tanan diha. Okay. Zenki Adahar sa ato ang Ayan, nandyan si amigong si Zenki. Zenki Adahar. Oo. Sige, I-mention Big ko ba? Bro. Rocky HS Vlog. Zenki Adahar bro, welcome sa atong programa ha. Welcome sa programa natin dahil kasama po kayo nito. Correct. Oo. Okay, gwapa si Ate Jen. Ay na, si gwapa si Ate Jen. Oo, kasi si Ate Jen, gwapa jud ni kay siya. Oo, mao ni siya yung Miss Cebu. Amo ba? Miss Cebu na Si siya gwapa siya. 1995. Miss Jen, 1995. diba? Oo. Wow. Buot jud ko ba? Nan, matuon na ba? Big Mutuora. Mutuora wag yun siya no, Mike Ryan ba kung sino siya is mutuot siya. Giahak, si na biktima na po ko. Mero, ano ni siya, mutya. Sa Adi na saging siya kumutuwa na. mantikaan. Joke lang na. Babs. Mutya sa saging mantikaan. Kahinumdum ka na nga ano bro? Kahinumdum ka na nga drama? Mutya sa saging mantikaan. Ay di Dili. ka ano na. Ako ang siguro ka na, marag- Kagod di man ko maminaw ana. Dilo. Maningkamot magay nga ang battery ibulad sa adlaw din magkaman Oo, iana pag itong ko ano, yes. radyo oh. Iana sa Yes, dalungan bro. kay makadungog lang gyud ba Mao kay. na di ka itong gusto nga panag-istoryahan karon. Oo, before ta okay. mo start sa kanila. So atong buhaton karon, mag-recall ta og mga words mo mention tag usa ka pulong and then from that pulong, from that word, ato ang hinumdumon kung unsay ma-recall nato anang a word sa mga nangaging panahon. O nya, mukanta taog mga kantang binisaya. Alright. So, battery. Hala, nawa lagi ka. Lagi kaon sa bakunawa ba? Oy mga kaigsuonan ha, pasensya na mo, nawa yun ang ato ang igsuon si Little Bro. O gikaon sa bakunawa. Nikalit ng yung kawa ba. Anyway, ako ang i-welcome mong tanan ha sa atong programa karong gabi una, ang Hudyaka sa mga Hudyaka mga Bisaya. Meaning to say, maglipay-lipay ta karong gabi una kay syempre it's Friday, 'di ba? Thanks God it's Friday. Nay panultion nga. Thanks God it's Friday tungod kay mag-start na weekend ugma, 'di ba? Weekend ugma. So good. Oo. Saturday ug Sunday walay trabaho. Maunang magngalngal ta diri karong gabi una mga kaigsuunan ug kinsa may gusto sa inyo diha nga among mga mga Bisaya, mga kapwa Bisaya diha. Kat-kat lang mo ako nang gipin ang ato ang balay, ang atong hagdanan para mag-uban-uban ta diri sa taas ha ug istorya-istorya tas atong mga kagahapon. Ug syempre patukaron nato ang sonata nga magpahinumdum ka nato sa mga nang labayng panahon. Sugdan na nato mga kaigsuunan. Ayan, nabalik na ang gikaon sa bakunawa ni kalit ng gyud kahulog ambot nganong nahulog siya og kalit. Kasakit. Gikaon siya bakunawa. Kasakit kay nahulog ko, may gani kakisalo ko ni Big Bro. Nahulog jud ka? Oo, nahulog ko, nawala. Dili marag nawala ako. Richard Reynoso ka. Oo nga. Nibalik na po. Nako, ayaw di ko Richard pahilakas Reynoso akong ka. connection kay muhilak na po usap-an eh. Oo. Ayan, thank you Big Bro ha sa pag-ano. Nawala ako, sabi ko nawala magkugalit ni. Kaging ko sa Facebook. Ako, agay akong connection na po din saon na lang. Oo.
So, mga kaigsuunan, ang gibuhian ni Mike nga pamulong was ibulad ang baterya. Baterya sa radyo. Oo. Nganong ibulad man gyud nimo ang baterya sa radyo? Ang akong pagkabalo, ibulad nimo ang baterya para sa radyo para naa siya'y tama ba energy or electricity na makuha from the gikan sa init sa adlaw. Ambot unsay naa sa init sa adlaw, unsay naa na yung solar Para kumbaga. ma-reactivate niya ang power Sa baterya. battery. Oo. And then after ana, ibutan nimo sulod sa radyo, maminaw na pud ka. Then usahay pag yun, imong i-adjust ang antena para madungog yun imong maayo kay dili mo ka gusto nga imong malagpasan tong isa ka kuan, isa ka sa tawagan na sa Bisaya kanang Programa o sa sa drama sa scene. radyo. Sa drama sa radyo. Ang dili na ko malimtan nga drama sa ona Big Bro katong Anita Barang og kuan Angelita. Katong Anita Barang mambabarang na siya. Na kana bitong alam mo lahi ra jud maminaw ka sa radyo kay bisan naminaw ka sa radyo dagan mo kay mga maayo kay mag-act or magsulti din. Yes. Ma-feel gyud mo ba no nga nanggaw sa mga okok ako ni siya nga pakon. Agoy ni dagan. Mura bitog sa tawag ana kanang sa voice over. Natoy term ana Big Bro. Anay no kabalo ka ana. Mga voice over talents. Oo. Grabe jud kay sila. Murabag i-transform ka nila or ilaha kang i-dalon sa real setting sa drama. Oo. Ang akong dili makalimtan jud is katong Amok sa Banika. Oo. Amok. Grabe. Kay Amok bisan sa og kanang Amok sa Banika. Bale, about wakwak mo na siya niya. Lami ra ba paminaw ng mga anak kung nakasbukid, diba? Niya kanang sa kagabhion na ba nga madunggan na nimo ang tingog sa Manloy, that's the time nga imuha na pong paandaron ang radyo. Oo. Pasensya mga Boss Gloyd's channel, Unsay GFF Manloy? Stories, ha? Oo, yung praying mantis ba? Oo, mutingog mo na siya sa gabi. Kanang Prograna ba? Oo. That's the time lami kay mamina og drama sa radyo. Oo. Bisag hinay na jud kaayo ang tingog sa radyo imuhag yung iduol ang imuhang dalunggan para madunggan jud nimo. Correct. ang drama. Oo niya. 'Di ba? Maora man nay ato ang kalipay before nga wala pay kuryente. Oo. 'Di ba? Transistor radio lang atong paminawon, atong gamiton para makapaminaw tag drama. Unya maora man nay magbanha-banha sa bukid oy. Oo, sa poblasyon, 'di ba? Sa mga barangay. Correct. So dako gyud kay sig ikatabang sa ato ang pagkakita karon nga mga panahona. So mamiss nimo bro kanang mga ingon ana nga higayon sa imuhang kinabuhi. Correct. Ang akong dili malimtan pag gabi na, labi na kanang mag-ulan bitaw. Mag-ulan din, syempre mabasa man ka ano. Andi na ko malimtan kanang mga tulog na, dino sa kauban akong manghod, isa ka malong kitungod kay tugnaw dito may duha. Isa ka malong duha may para guot pa para syempre para dili mitog para init so dili mitog nawon. No usahay tulo pag gimina. Kabulo ka ng malong nga back to back. Wala siya wala itubangan wala likod so batik man asa mo ana antod karon na pakimalong po din nga akong ginagamit usahay. So muna akong dili malimtan pag pag mag-ulan na pag mag-ulan pud kay magsaba na ni mga baki sa kini sa mga imong sa Tagalog sa paligid. Basta sa paligid nimo dagit. Ha? Palibot. Oo, palibot. So pag magtingog ka ng baki, kabalo na mi kanang gabi ina. Pero bro, naadyo ko dili malimtan akong lola nga kabalo naman ka ako to na share sa mo nga ako na lang i-type diri sa atong private chat. Oo. So akong lola og lolo nga ing ana iyang estado. Kabalo ka big bro, alas 5 pa lang sa hapon, naano mi sa kwarto mga tulog na. Sayo ko ayo. Ay dili sa bukid big bro. Dili sa bukid. Dito siya sa parang Maguindanao, kaya naman siya balay dito po katong buhi pa sila. So naandan niya kay kakabalo ka mga katigulangan sa una. Hapon pa lang mga tulog na. Mga bitamig pa ni hapon. Alas 4 sa hapon. Hindi after ana. Sa probinsya. Dapat ko man ang dili po na ko malimtan, di ba na kay second floor sa balay no? Di ba dapat imong hagdanan kay ana ra magina kanang paslant no? Ang hagdanan naa ba nay portahan nga imong murag gitaklob na nimo giana. Nakabantay nga. Oo, hagdanan, di ba? Manay hagdanan no. Manay hagdanan namo ana, hagdanan. Nana siya taklob ana. Gaana.
Ay, oo. Flat. Oo. Ingana ko, hala kuyawa aning balay Tawag kung na sa mo, log-log. lauting. Lauting? Oo, lauting dito sa taas. Oo, ingana siya. Pagsaka Oo. nimo second floor, pagkay lahi pa tong portahan sa ubos, pagsaka ng second floor, pag nana ka sa hagdanan, lapas nana ka sa log, imo din takluban, mura ka kataklob og sudan ba? Kuyawa Yes, bro. ingunana po sa mo. Nami ingunana, bro. Oo. Tapos ang tawag ato nga part dito sa taas is lauting. Dito may matulog sa taas. Ah. Nakataklob na siya. Oo. Prevention man na sa mga NPA. Daotan. Oo, daotan ng mga tao. Oo. Before. Mauna ako nahinumduman. So, Oo. kanang radyo, kanang tinughong, sikwati, unsa pa ba, putumaya, oo. Sikwati? Unsay sikwa? Sikwati mga kaigsuunan kahinumdumog, sikwati. Oo, unsa man ang sikwati? Si A basic. Ano mo siya, millennial mo na siya, good. Di na siya kasabot unsay sikwati. Dili. Dili ko millennial, oy. Ni Zenki. Bro, Zenk, sensya na. Sikwati is chocolate. Di ba? Mo Sikwati, ba? baterol. Okay, kabalo kag baterol. Oo. But, Baterol is yung beater. I-beat mo. Naama ko na siya ang kami before kung if you may allow me to share. Sure. Before ang sikwati manggod in connection dito sa imuhang na mention ganiha ha. Battery, radyo, oo. Kung ting-ulan manggod bro, 'di ba? Ingon ka ganiha about sa ting-ulan na mga baki, maningog na narahinumduman ako kung ting-ulan, it's the time nga you prepare hot chocolate. Oo. Sa probinsya, we call it sikwati. Ang sikwati, before you do that, you have to baterol it. You have to beat it with a baterol. Oo. Yung beater. I don't know kung maka-remember ka, mura na siya og kanang sa drums bro, nga kanang bass drum. 'Di ba nay beater? Nay beater siya. 'Di ba? Ang iyang beater is nay holder, nay handle. And katong tumoy mao to i-beat sa bass drum. Katong tumoy dako na siya tapos naa siya mga giring-giring. Mao to siya i-beat sa sikwate. And then ang partner anang sikwate ay hot chocolate is of course putumaya. Ingon ni Beth Lily pod koan at tabliya ko na siya. Tabliya, yes. Tabliya nga himuon og sikwati. Sikwati is the na siya, yung liquid na nga drink. But the sikwati is made of tabliya. Tabliya. The chocolate from the cacao. Ayun. And then partneran dayon siya og partneran siya og putumaya. Na ang putumaya is made of glutinous rice. Yes. Kanang pilit. Glutinous rice. Pero para dili kay siya pilit, imuha siyang i-mix siya with rice. Rice. Oo. Tapos imuha siyang lutuon. Pagluto sa putumaya, you have to cook it with coconut milk. Coconut milk. Butangan nimo asin ug asukal with luya. Yes, kana luya. Mura bitog nahulog sa biko, pero wala lang siya kanang kuan. Wala lang siya latik. Tama ba ko? Yes, the biko is man siya. Ang difference nila is parat-parat siyang tamis-tamis nga with the taste of ginger. Wala may ginger. Biko, wala ginger ng biko. Distinct nga katong puti. Pure lang siya nga puti. Yes. And then you can dip it, you can no it with white sugar. No. Wala dagana gina ko dili mabalaan nga mga kono mga di ba mga Bisaya higala, ka. can you remember the term No. Ikaw man mo siya no nimo i-dip iso nimo sa tama i-dip di ba? I-dip marag iso nimo dito sa kuan. No din na siya no. Okay, no. Pero bro naadyo kay dili malimtan nga ganahan jud kay kumukaon. Unsa man? Kanang niluyang nga saging nga na star margarine. Luya tawag sa inyo da? Niluyang. Niluyang, yes, niluyang. Niluyang. Lami kay sa Big Bro. Niluyang is Bisaya and I think nilupak is Ilonggo. So niluyang tawag sa to But how do you prepare the niluyang nga saging? Sa amo, naman ay kanang murag kahoy nga murag
sa tawag na The kanang mortar and the pestle. Yes. Pestle. So dito siya ibutang. Alho og Sa na isa? alho is ambot. the pestle. Tama ba ko? Napasig Nakalimot ko. alho og Patawang ta nila sa baba. Usa Pataw. alho og Gilubok ingon ni kan boss Glowets. lubukon. Lubukon. Alho og unsa man time is gold. Kinsa man na si time is gold. Ay si Beth Lily. Ay Beth Lily. Oo. Mama na yung motto in life. Kung mo istorya daw ko, mas sa to ingon siya. Grabe daw kakinaraan. Oh, I don't know bak nga Oo. karaan kay kung istorya. So It's kung because- kabalo lang ka, si Big Bro dagay kay kog nakat kay saya pag ako nadunggan tong kuan. Alho og lusong. Alho og lusto nga yan, Alho lusong. og lusong. Oo. Thank you Ate Virgie. Ay bright yun na Ate Virgie ba? Ay Joe Marcian bay, kat dere bay. Oy grabe bay. Sige ra jud ko sa imong panguya bay, wa pa jud ko nimong gisugot. Si Joe Martin ba, grabe. Dugay ra sig panguya ba wa jud ko gisugot para mo kanta Sos. siya. Oo. Ay gwapo kay nagtingog bro. Ato Bisaya mo na siya. Oo. Ang iyang Napakantawa na tingog, to. a combination of Martin Rivera and Ariel Rivera. Ang iyang nawong is Coco Martin. O, di ba? Ay. Interesting. Yeah, interesting. Coco Martin, look, Oo. and has a combination of Martin's and Gary Valenciano's voices. Oh, di ba? Grabe. Bay, grabe bay. Uy, sugta na yung taong ko. Ako na lang sugot Big Bro be para on his behalf. Sugto na lang teka. Bukat ka talaga na gigutom daw siya. Oo. Bay, para mukhaon ka direk niluyang ba? Going back bro. So, mag-prepare ka og niluyang. Unsa may imuhang luyangon? Katong saging. Have you Nga tried giluto. Have you tried niluyang nga kamuting kahoy? Yes. Actually, I prefer kamuting kahoy kay amot lahi po siya glasa. Daghan siya types bro ang niluyang. Ako saging og Niluyang kuan nga saging, og kamuting niluyang nga kahoy. balanghoy, balanghoy. niluyang nga kamote, niluyang nga karlang, ug niluyang nga gabi. Oh. Lima. Karlang. Unsay karlang? Okay. Ang karlang I don't know ha kung pare-pareho ta terminology pero mga taga-probinsya sa Davao, I think we use the same term or terms. Ang gabi sa amo aha is kadtong usay unod. Nga kadto kaning Yep. Usay Lutia unod. man na sama. Lutia. Lutia sa man na English is sama. taro, di ba? Taro, taro. Oo. Mm. Kung ang gabi daghag unod, ang tawag ana karlang. Kay mang ano man siya, oo, karlang. Kato ka nang gamiton sa binignit gani bro nga gagmay nya naidagko pod in different sizes na siya. Oo. Karlang ang tawag na Mo din mga ay karlang. Yes, karlang na siya. Ang gabi is used only sa usa ka katong usay unod lang. Mabali-baliktad man guna sa uban. Uy, maunang dili lahi po ng ube, guaps. Lahi pa ng ube. Lahi pa na siya. Ang ube is yam. Violet. Tama ba ko? Diba? Siyempre ube. Yes, Yum. kana. May akong mama galuto ana sa una katong naasi tanom nga ube. Yang gihimo Yes. og ube jam Big Bro. Akong mama kay Yes. grabe kay siyang mga nabalaan ba paluto-luto. Di ko kalimot niya. So balik ta dito Going sa back. ato ang nilupak. Nilupak or niluyang. So nilupak nga saging, of course saging yun siya, nilupak nga saging man. Pero ang question dere is unsa may gamiton ninyo nga saging when you make nilupak? Unsa nga klaseng saging? Ala di mo ko kabalo sa pangalan sa mga saging. Basta katong imo siyang lagaon pagkahuman kanang gahion. Naday mo ka sa. Dati humok nga saging. Yes, kardava. Ay, kardava. Ana, kanang di ba imo siyang lutoon. Then imo na siyang depende kung imo pa siyang slice pero most of the time imo Frolin naman de ibutang. Guzman, Balasan, thank you Ate Frolin. Pasensya Imo na, naman nagbibisaya kami. Sa mga ano pong walang jacket dyan, bibigyan po kayo ni Big Bro mamaya. Yes. Patience lang po ang hiningi namin saglit sa inyo. Maraming salamat. So, going back, Big Bro, so imo nang ibutang dito sa koan, sa mortar, tama ba? Katong saging. Sa Sugdan alho ako- og lusong. Alho og lusong, atong libisaya. So, imo na siyang dugmokon dito. And then, dito na ibutang ng star margarine, Wow, so siya sa Star sure. Margarine jud ah. The sugar na- din, oy. sugar. Kaya mo may mas malami siya din. Ang dili na akong malimtan sa una, kung kadumdum ka ganab itong Nescafe nga naa sa baso nga ana siya katako or kataas Oo. ana. Oo. Ang
taklob ato niya, mo ibutangan na mo sa Hulmahan. niluya nga sa hulmahan nga niluya nga saging. Kay Yes. kay mo po na ikuan, mo po na kanang nay manuroy, niluya nga saging, ana siya katako yung lingin, katong taklob sa katong kape nga baso. Yes. Ambot ko ingana pa sa inyo ha. Yes. Mo ba? Ang hulmahan namo is either ang lead sa Nescafe Nescafe. or any cup Cup. nga dili kay sila lalum. Lalom. Oo. Tapos i-press lang namo para baga-baga pud ba. Kay Oo. kung ang ano man god ang gamito namo is ang katong lid gani sa Nescafe, Nescafe. is thin lang man Nipis. siya. O nipis. Sama, Ang big bro, cup pag- ang gamiton. Sama pa, para mas mubaga pa, mo gamitin kay planggana. Joke. Purot. Istar na katao. De joke. Planggana, gino, grabe. So, taklob Naku, sa ano? Nescafe. Oo, taklob sa Nescafe ang gamiton. Oh, Ayan. napaday lubi. Ingon ni Boss Glowits Yes. Channel. Gamitan Tama, siya og- tama. Lubi. Kanang- Oo. lubi, Haluan oo, siya tama. lubi. Kalimot ko, Oh, buti na para- lang yung kingon. Mulami-lami pod ba nga nay halong lubi. Oo. Syempre naay kung social kadaghan kag kwarta, haluan nimo og margarine. Oo, Star daw margarine. matangkad ka. Oo. Dawa pa may butter before, 'di ba? Oo, wala pa, wala pa Dawa bitaw. pa may butter before margarine. Mao man ay butter na to before, 'di ba? Oo. Unya kung daghan-daghan jud kag kwarta ba nga kanang mas lamian pa siya unya humot. Unya butangan na yun siya og katong ni pampahumot. Unsay tawag ato? Vanilla. Vanilla, oo. Vanilla. Yes, Naman po diba? na color Vanilla. vanilla or vanilla. Naman yung mga color, di ba? Ay, food coloring naman dito, tama. Food Tama, coloring no? to. Ang vanilla Food is coloring. kato ng Pahumot. tama ba ko katong pampahumot sa imuhang niluto para ganahan ka mo kaon. Para ang imuhang ginilupak sa lusong ug alho, ikaw ra po'y mo kaon mahurot jud mo. Speaking of Oo. kanang pahumot, big bro ba, sa food, na ako dili malimtan nga. Di ba, sa Mindanao kay, syempre dito mo kita sa barato nga bugas, no? So, I used to buy NFA rice, then hugasan lang nimo siya maayo. Pero para muhumot ang NFA rice, butangan na mo pandan. Oh, tama. Di ba? Oo. Numanan ako kay naipahumot ba sa food ka ng vanilla or vanilla. So, pandan. Lami ra ba kayo ng pandan kung imong ibutang sa imuhang kanon kay humot jud kay siya. Humot, oo, humot Mahurot ka jud imong isa ka kalderong kalderong kanon. Na maluoy jud ko sa kaldero og sa kanon kay taob gina sa kuwa pag ako. Oo. So, talking about nilupak, so humana ta sa nilupak nga saging. So, ang gamit kapag nilupak nga saging is karnaba or kardava. With, of course, grated coconut. Oo, nga imuhang isagol sa imuhang nilupak. Og syempre, with asukal para tamis pod oy. Nya kung daghan-daghan jud kag kwarta, you can make palit og margarine. Nya imuha dang isagol. Kung wa kay kwarta, imagine nimo nga sasagulan og margarine. Tan-awon na lang nimo ang picture. Oo. Kung mukhaon kag nilupak nga way margarine. Oo. Pero And pero then, grabe the same makabusog. procedure pod. The same procedure pod, pag muhimo ka og nilupak nga karlang, nilupak nga kamote, or nilupak nga kasaba or balanghoy. Same. Sagulan gihapon nimo. Pero among sa lima, bro, sa lima nga klaseng nilupak, ang pinaka-stand out jud sa ako Sige. is ang saging. Ako pod. Saging. Saging. Followed by balanghoy. Balanghoy. And then lutya. Lutya, unsay lutya? Gabi. Mo na lutya, among tawag gabi, o lutya. Nadi po ko kalimutan ng lutya kaya mo naman siyang ilaga. Then pag wala may rice sa una, mo na mong ilaga. Mo na po siya Substitute. kanon. Oh, Tama. substitute. And then gusto mo sa asin or asukal, okay na ka. Or Malingaw ginamos na. og bagoong, diba? Oh yeah, oo, ginamos. Or kung wa kay Uyap, ginamos kanang og uyap. bagoong, buwad. Nga pinikas or buwad Oo. nga salmolite Mm. o buwad nga unsa ba tong napay klaseng buwad nga very popular siya. Buwad Ate Virgie tabang. Pinikas, buwad. Kanang ginaputos-putos na buwas karon siya. tamban, bulat Tamban. tamban og kuan sigarilyo. Bulat Tamban, tamban diba? nga tamban og sigarilyo. Mao man ay Unsa isda buwad, tamban. sigarilyo? Naami tawag isda nga sigarilyo. Oh? Mm. Ang tamban ang ang tamban ang pinaka-popular.
Tamban, oh. Diba? Ay, isda tamban labas. Ang mamanay kuan mo syagit na yung mga agi sa mong balay sa una. Oo, kung presko. Oo, kung fresh. So, di ba? Ang kanang mga musyagit og isdang labas, gikan na sila gilid sa dagat. Adto na sila sa mga bukid-bukid. Dito na itagtag ang ilahang mga paninda ng mga fresh seafood. Kay nabaday seafood is bukid. Gawas lang kung duol ka sa dagat. Diba? Nya ka bukid, nakas tumoy sa bukid, may dagat dito. So mga isda ra gyud sa tabang. So ang imong makaon, I don't know ha, I'd like to share this one with you guys. Yep. Unsa may murag katumba sa seafood nga pagkaon gyapon bro nga makita nimo sa bukid. Katumba sa seafood nga naa sa Mm-mm. bukid. Piyo. Sa masagahi or humok? Piyo. Piyo? Ay wa ka kabalog piyo. Guys, kabalo mo unsay piyo? Wala. Mga Bisaya. Hala wa ka kabalo unsay piyo? Moga. Crablets. Mo ba? Piyo man na siya, di ba? Ang tawag sa crabs nga naa sa tabang nga Piyo? gagrow sa mga tubig tabang sa bukid-bukid, piyo ang tawag hana. Sa streams na. Oh, sa stream siya, sa river, sa streams, Piyo sa dito. ponds. Na ay Yes. tawag sa mo Piyo, P-I-P-Y-O. piyo sa P-I-Y-O. mo na ay term kalamasag ba ni? Kalamasag. Alimasag. Alimasag. Yan, alimasag tawag na mo. Alimasag, di ba mao man ay alimasag is kadto ng mga dagko na. Nga, Hello, asa mo kay Mm. gagmay siya, Ang big alimasag bro. yung term sa inyo, ha? Piyo tawag sa mo, Oo. Piyo din na siya. Ya, lami kay na siya kay organic ra ba na siya? Ang kaunon ana kay mga organic food man like mga plants, leaves, This bukid-bukid niya. Tamis kay na siya sabaw. Di na Ang siya iunik- makaon atong mga waste products. Pero depende po sa piyo kung asa nimo siya Piyo. madakpan. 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 Kay kung sa piyo piyo ka, din na siya. piyo tawag sa mo ana, and Piyo. di ko kalimot kay naaman ay dagko kaayo nga perting tamisa og sabaw. Mao na amo ang sa bukid naaman na siya daghan. Oo. Kung Mo wala na jud ba? kay makitang sudan, kay kung sa bukid man gagapuyo, daghan mog manok. Kung magsige kag manok, mapulan man bug ka. Imuhang pagsimot sa imong kaugalingon, baho na kag iti. Usahay mangiti na ka. Mo Oo. Katisting Ikaw na ka, big mismo bro. mangiti, ha? Nakatesting ka ng ngiti. Kay daghan mo kay mig manok sa bukid before. Ang among buhaton Ako dili- kay ang buhaton no kasi tungod sa kadaghan og kanang manok. Mubaba mi magdala mig manok among pakambyuan og kanang dilat. Oo, bitaw, mabito no. Kanang Barter, pagikan, diba? mag-barter mo ato kag kanang murag commercial center man na sa kuan. Usa ka dako usually. kay manok tapos usa ka tinapa. Wow. Lugi kay no, di ba? Feeling na mo before social na kay mi mukhaon og tinapa ba? Oo, maunay feeling di na ko Ay, malimtan. nako. Speaking of Oo. tinapa, big bro, ang tinapa diri sa Manila, tinapa nga katang gisug, kanang mani Smoked pagkapaksiw. fish. O, smoked fish. yeah. Sa to, ang Oo. tinapa mo ng sardinas. And then, Sardinas. dili dyan ko oo. kalimot anang sardinas or tinapa, as we call it sa Mindanao. Isa ka lata, butangan mo isa ka itlog, kanang gibatil nga scrambled egg. Gibatil, Oo. tama ba? O, pagkauman, Yes. para mas mudako pa siya at og mudaghan atong sudan, butangan dag harina. Timplahan na lang din. Amo ba? O, nga na mi sa balay, kay para matipid ang sudan. Nausahay pag yun, kung wala pag yung tinapa, daogo na lang sa harina. Duha ka Kalan itlog, on butangan dala na sa mo mayor. nagharina. Kinsa Mo man ba? Bay, oo na si doktor bag una kong amigo ba nga pinakadato yun sa Canada. Oo. Ga-drive ni siya og ga-drive ni Sama. siya og unsa may pinakamahal nga sakyanan, bro? Royce. Oo. Royce. Royce Rolls Rolls Royce. Oo. Sakto ba ko? Sakto ba ko? Pinakadato ni sa Canada, pinakadatong Pilipino sa Canada. Oo. Alam mo ba? Tapos- Pwede mo sakay? Pwede mo sakay, Frank Nuki Real. Oo. Sakay na lang ko, be. Ambungan po ni siya bro. Gukod-gukuron ko ni sa mga dalaga. Bay, atik lang ha si Unsa Paon unsa tani. ambungan? Unsa ambungan, big Ayaw bro? ka ba? Unsay ambungan?
Wala. Ambungan Kanang is dakoon, ambungan. Ambungan is Dako. kung sa babae patsyada. Ambungan is pogi ba, murag ana. Ambungan. Ah. Ay, hello there. Hello there. Ambungan. Oo. Ambungan dito, Bay, ambungan. libakon ka na mo bay ha. So, siya may ga-drive mo ka ng kwan, big bro? Sa tong, yung car? Ano mo ingon? Rolls Royce. Rolls Royce. Oo. Rolls Royce. Dahil siya Ay, kadato datoon ba? gyud ni siya. Oh, pasakyan na lang, maybe. Guauhon gamay. Ingon siya. Gwapuhon gamay. Guauhon gamay. Gwapuhon gamay. Gwapuhon. Mura pog Gwapo si jud Bisayang. kayo, Mura pog si Bisayang gamay. Kanay Bisayang may gamay, Bisayang pero gamay gwapong nga. dako. Kaning Bisayang gamay ba is mao ni akong ikaduhang channel, but this is promoting Visayan culture. So nagstorya mi ni basic ganiha, nagchat mi ganiha yung kung there's no point nga magtinagalog ta kay ugma Tagalog man ang gamit. So why pa taga Bisayang gamay nga magtagalog raman day ta dito na lantas the June de Gamon show, di ba? Correct. So correct. we decided nga we'll use atong pamulong nga binisaya. Oo. Ang ato ang theme karon ba sa first hour is paghanduraw sa mga kagahapon ba? Pinaagi sa balik sa mga pamulong magpahinumdum kanato sa mga nangagi. So amo ang nahisgutan karon is about katong mga pagkaon nga ato ang ginakaon before nga dili na kaay nato makaon karon panagsa na lang kay tungod sa ato ang sitwasyon. Ug tungod kay naa na ta sa laing dapit o wala ta sa probinsya. So ang among gistoryahan is about nilupak nga saging. Oo. Nako iduga So, nga na big karon- bro. Nako iduga nang sa nilupak nga saging. Oo. Ang igsoon sa kong lola kay pero mahabang istorya, very quick lang siya. Ang igsoon sa kong lola kini gatabang jud ko niya kay namo kay sa ka lola nga okay yung life good dati. And then yung isa katuig igsoon nga ako pong lola tawag nasa tindahan na tapit sila kuan kanang eskwelahan. Instead nga imong dukduko ng saging kanang nilupak, ang gigamit nila para mas dali ang trabaho. Grabe itong balanghoy, di ba lutoon ng balanghoy, no? Kabalo ka na murag galingan sa beef or mga meat. Yes. Nga ang, Oo. nga ang paggawas niya kay murag sa sabon nga surf nga naa siya murag galinya-linya ana. Kaduha nila ipaagi dito sa machine katong anaon man nagmaayo itoy-tuyok nimo. Then ahi din sa putlon. Sa ibabaw ato, butang dag star margarine. Di pag nanay mo palit, ahi butangan Social og white mo sugar. bro. Oo, kanaaman mo mechanical ang inyong Dili way man of to ako agod oy sa ako preparing mong the nilupak. Sa amo bro, mechanical gihapon. mechanical. Oo. Unsa man? Kapag magnilupak manawag yun kinahanglan nami 50 ka tao nga Tapos himog nilupak. Tapos karon, 'di ba, lutuon na nimo ang balanghoy no? Luto na siya. Tapos say for example, usa ka kalderong dako. Alright? So 50 ka tao, tagaan na mong 50 ka tao tag usa-usa ka hiwa. Tapos ilang supa-supaon tapos iluwa. Tapos giahak mo tuon na ra ba jud 50 ka tao sa usa ka kalderong dako. Wa pay 5 minutes human na. human na. Oy, iluwa. I-mix na. 1 2 3. Ew. Wa pay 5 minutes human no. Pagka sayo na human. Ludon sila nato ba? Ay, joke lang po namin yan ha. Makatawa lang mga kaigsuunan na kay. Mag-inusapay. Oo bay. Ano ba? Para paspas mahuman ang paglubok. Kay lubok-lubok ko na ba na nimong di ba? Giahak mo ka big bro eh. Ingon ba si Frank sino pa inusapay de ay itong Inusapay. ay di ba Inusapay. supa di ba supa ano mo kanang Supa or inusapay, actually pareho naman siya. I know the Inusap, supa oo. word, oo. Pero Yes. masipyat ka, iba na yung pagkaintindi ng pag nagkamali ka ng bigkas, iba yung pagkaintindi ng mga Oo. And then ato ang nahisgutan ganiha ang piyo. Pero before we continue mga kaigsuunan allow us to sing Visayan songs. Ako na mauna ha. So mag back to back ta bro.
Oo. Natuwa man akong kanta, Big Bro. Ikaw, So ako tuwa ra balik-balik ko ni may mga Ah. Okay, mga kaigsuunan, allow me to sing a Visayan song ha. Ay, English na pug ko. Tagai ko ninyo og higayon nga mukanta og Visayang awit nga binisaya para po sa inyong tanan. So mukanta ko karon og paborito nato nga mga singer. Usa ka kantang Amateur Hour ha. Oo. Ganahan ko, ana. Amateur Sige, Big Hour. Bro. Para po sa inyong tanan ha. Before ta magpadayon sa ato ang programa karong gabi napakantaha sa ko ninyo. Kay ni Katon lang. Nag-ilugay kami sa audition, Amateur Hour singing competition. Contestant wala kayo'y pilion, kay bisagi abag magandahon. Amateur Hour among giapilan, ika-32 ako nga contestant. Babag lalaki, bata o tigulang, ilang gipaapil basta mukanta lang. Usa duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, pulos na baktingan. Ang ilang kanta pulos lang sinugdanan, wa masayod unsaon nila paghuman. Dihay batanon, gipratis ang kanta, kay ang na-memorize niya ang title ra. Aron dili gid siya makalimot sa mga palad niya, gisuwat ang letra. Ug sa dihang siya gitawag na sa nervous ang nawong werteng luz para busa ang kanta usab mi kurba. Ang tingog niya murag tingog sa baka, hangtod na kadlawon buntag na lang intawon, ang singing contest nagpadayon. Kung kinsay mo daog wala na'y nasayod, kay ang mga judges nakatulog. Dihay babayi, misayaw-sayaw pa, may boses ngaya pagmurag buak nga lata. Gibagtingan na siya o kalima, apan wa manumbaling daw gi ganahan pa. Unsaon man doon na may diferensya, kadtong babay di ay perteng bungola. Nasintonado hasta ang gitara, ang mga tao nagsigig pangatawa. Hantod na kadalawon, buntag na lang intawon, ang singing contest nagpadayon. Kung kinsay mo daog wala na'y nasayod, kay ang mga judges nakatulog. Wala damha may humok nga misaka, ni ilog sa microphone kay mukanta daw siya. Sa entablado siya misarasay, hangtod nadasmagan ang gitarista. Gitarista labihan nga sukua, gilampusan ang hubog sa iyang gitara. Nag-alibwag kami og panagan, daghang nangahulog ug nangapiang. Amateur Hour perting gubuta, among premyo usab na tablo. Oh yeah. Ayan bro, Amateur Hour, pagkagwapo sa kanta. Naaba kay mahinumduman about aning Amateur Hour, kaning akong gikanta. Oo, syempre. Unsa may Tama. ikaw kay amateurista man jud ka. Unsa may Pero mas- unsa may experience nimo sa pag-amateur nga di gyud nimo makalimtan hangtod karong panahona. Syempre, katong niapil ko kanta. First time na ako nga niapil gid sa plaza. Koan ka ng kay barangay mo gusto ko na god kanang Oo. ginagmay lang nga contest ba. So pag apil na ako sa plaza sa Iligan City, ang akong gikanta is The Greatest Love of All. Unya, syempre daghan kay mga maayong singers aton. Ako kay confident naman ko ato. Na timing kay nag-ulan. Katong gitawag na akong pangalan, paghatag sa microphone, feel kay nako nga ang microphone bugat kaayo. Unya murag na bitaw grounded siya ba, grounded kaysa kakulba na ako, bugat kayo na. Timing kay ni kusog ang ulan, pagkanta gyud nako, di ba pagsugod kay I believe that ana antong pagsugod dapat medyo taas ang pitch. Ako kadi mo kasulod Big Bro. Ako tiyo kay murang mag-iro nga. Ay iro ba? Dili po iro unsa. Sorry sa akong term. Kanang dili ko kasulod pagsugod, di ko kasulod kay
Gitaas. Joke lang. Kung gialsa nimo yung TL tapos ni kanta ka, iro na dyan. Ayun, ko. Iro bang term. Basta ang ubos kay kong pitch, akong tingog kay di man jud ko kasulod kay sa lahi maning makulbaan ka. Sa pag-intro na ako ningon jud ko I believe. Ana gid akong ting big bro. Di jud ko makalimutan anang gabi una din. Pag guman pag ako kanta ha, ay bago ko nahuman hapit ako ni Vaw ato kay naulaw na jud ko ba. Na tungod kay nag-ulan, wala kay tao sa atubangan. Dito sila sa nagkapadapli nagpasilong. So dili ra kay ulaw. Pag guman ako kanta, gihubo na ko, di ba, uso mo ng long sleeve sa una or magbarong ka, mag-slacks ka, kaya mo gani requirement yun. Pag hubo na ko sa, pinahapay ng pinaana, na Hiso, buka. tuck-in. Mo na tuck-in, no? Hiso? Hiso. Hiso ba Uy, hiso? dili, uy, ang tuck-in. Hiso ba is oil? Hiso ba? Para Sorry. ano ba? Sinaw kayong buhok ba? Hiso. Gagamit na ko sa una high school, baby oil. Baby oil, English katong yun, baby, social, ba? baby flow. Ang nagamit po ko, kanang kuan, kanang oil, kanang gikan giprituhag bulad. joke lang po. Used oil? Use oil man dito. Going back, paghubo na ko kung kuan long sleeve, na kung mama ato kay, syempre akong mama, proud kay sa kuha kay, you know, love your son, anak love your God, own. oo. Anak God. Kaya syempre, nakadaog na mo kung mga contest ato sa mong DJ barangay. Nathan Studio, welcome. Thank you. Welcome. Pag abot ako sa backstage, dito sa Luis sa backstage, Dali taman lang, may bro. kuan. Dali lang. Sige. Lance Love. Ang sila? Lance Love. Lance Nandun ka, Love. Lance Love. Saan yung Lance Love? Lance Love. Saan man? Gwapo kayo ni siyang gwapo kayo ni siyang panghaplas ba? Lance Love. Pamada? Okay, Dom? Lance Love is Lanas Lubi. Lunok mo siguro na, oy. Lance Lunok? Love. Lana sa lubi? Lanas Lubi, Lance Love. Ay, ganahan lagi ko ani. Ingon ni Frank. O gani. Naka-remember ko Lance niya Love. Lance Love. Oo. Kay kung magpamada manggug ka sa probinsya, dato na kay mahara man ang pamada. Oo. Ang imuhang buhaton na para ano ba economical niya kayable. Kaya ba? Oo. Himo na lang kag Lance Love, Lanas Lubi. Lance Love. Mama na katong Dali marag. na buhaton oy. Sige na ako Pero ikaw na dapat naon dili niya. nimo siya dili nimo siya kay Daghanon. papaghanon kay mabaho naman. Mabaho. O kanang tama-tama ra pagkahimo. Oo. Kay kung dugayon nimo siya og palana, ang mahimo ana masunog na tong katong Mura kag kopra. Oo, mura nagkopra. Sundo na ka og lampinig. Ay, kamulo kog lampinig. Mapaakan ko na. Di ba mo man ang murag putiyo? Lahi pa tong putiyo ka, no? Lampinig, Lahi pa putiyo ka, gagmay. Bay, Gagmay ang lampinig. Okay lang na, bay. Okay lang na. Bisag kita ray ga istorya, bay. Basta ano, daghay manulod unya mga Bisaya, bay. Frank, Oo. salamat kayo. Lampinig. Lance Love, okay. Numdum nyo ko ng Lance Love. Kay ginabuhat Bago na na sa ako kuha ba? before, ang Lance Love. Lanas Lubi. Oo. Yeah, kung pamada, kana na ng professional na nga, makakaya na kagpalit og pamada. Nga imuha na ng gamiton kung musulod ka sa trabaho, di ba? Naparabay pabada nga humot kay, di ba? Di ko kalimot sa mo ang principal before siya musulod sa trabaho, grabe jud kay ang pamada ba. Pinapilit Bisag ko pa yun. magkakita no kay siyempre muha hangin-hangin mo ingon, hala na si sir, manulod. Kay masimutan man yung pamada, oo. Pero anyway, going back sa amateur bro, ang akong na-experience, nahuman na ba kasi mong sharing? Kato, sige, ako ipadayon ha. Niyato na ko sa backstage, naman mi Regine in Iligan City, si Fabi Ibona. Grabe po siya mukhang yun. Zel Pero TV, thank you kay Guaps. Kaila pa si Go. Mark Las Piñas sa Big Bro, pero there was a competition na napili siya ni Mark. Yung mama nasa likod. Siyempre, mga singers nasa likod sa may backstage. Kaya ang stage, dako man sa plaza. Paghubogin ako sa akong attire, di ba ito attire, long sleeve man gito. Paghubo na ako, kung yan, nag-iabren, ana din yung mama, amang ka, Mike. Muli na ko. Grabe, ulaw kay ko, ana din siya. Ay, sag-uli kay basig ma-first ka. Ikabuangan siguro. Nabuang mo siguro ka. Huwag ko kakantag tarong, ma-first na inoon ko. Buangan. Basta ni uli siya ko ito, Big Bro. Pag-abot ako sa balay, ako mama kay isa nga. Batik gid imong kanta sa ko. Wajig ko. Dili na gid love your own gito kasi tinud. Batik kay imong kanta na unsa man kadit ko. Amot ikulbaan man ko din. Ana jud ko ato nga. Tinadjud ko mo balik og plaza di jud ko mo kanta. Og sa diyang pagkasunod Domingo ni duaw ra ko. Pero na-appreciate sa mga singers akong kauban og katong judges kay gihuman gyud ako ang kanta kay kung plano ra ba ato mo vow na ko. May insulto sila di na ko papilon.
Then after, the following week, niapil na kong balik. So sukad ato, nasanay na ko. So nagkanta na ko mga isang lahi. Wow, Sikat man na sa una, dakilang lahi, mga nga na bang kanta. Oo. Oo, so, hanto na to, nabaga na akong naong. Tod karon. Joke lang. Baga na kong naong. Ang akong experience naman, bro, maunang permintin ako ni kantahon ning amateur hour kay maka-remember gyud ko aning nay part deres kantang katugan ning katong nay about hubog. Oo. Hubog, So, oo. 12 mi ka buok, number 12 ko nga contestant. Unya, kung number 12 contestant ka, dito na ginas alas 12, alas 12:30, alauna. Pahumanay, oo, Nya, correct. Kana nga time mo na tinggawas mga hubog nga kanang hubog. Kanang mga maoy ba nga magsinamok na plaza ba di Sa kanta plaza, na ko, oo. no? Jadi ko kalimot sa kung ako ang kanta ato is kanang I who have nothing kay usa na Pangmalakasan gyud, yes. Pangmalakasan akong Pangmalakasan. contest piece. Unya sa dihang ning birit nako. Sus kay nagkaguliyang man. Kanang hubog ganang mokalit lag katumba. Oo, nagtuang tao nga gidunggab na. Nandagan tanan. Ang hubog kay na ano di ay siguro blockingan o natumba. So pagtuo sa tao karon gidunggab di nagkaguliyang na. Ako rin tayo nabilin sa stage. Wa ko midagan kay naghuna-huna ako balang. Kung mudagan ko karon di ko mahuman di na takadaw. Ikanta ra gyapon Napundurin ka. ko sa stage. Wa ko mi kanta. Wa na ko mi kanta. Pero na ano ko ba na parang na mental block ko unsa akong buhaton. Akong hunahuna ipadayon ako og kanta niya. At the back of my mind, kung ipadayon ako ni basig nagdinunggabay na o nagpabutuhay na ako unyay tiunan. Pero nagstay ako sa Sa stage. Oo. Og sa dihang nibalik na kay natumba ra ditong hubog. Oo niya. Wa gipadayon kay may bundak man ang ulan ko di malasag yun ani. Okay, na may mga contest nga walay atop. Walay atop, di ba? Bitaw sa uban sa butangan tennis court, mangingon ana ba niya. Butangan naglukay sa kuan sa lubi. Kay nagtuora ba nga dili mo ulan kay gwapo kayo ang adlaw. Panahon. Ay ang panahon. Gabi. O makita nimo ang mga bituon ba sa dihang. O sa dihang mi bundak ang ulan ug mi baha. Wa na human kay piyesta ra ba to? So, gipadayon in taon ang contest the following night. Following. Okay. Ingon anang mga experience ba nga mura bag na naalanganin ka ba nga susmurag mauna ra ba unta toy pinakalami nako nga performance niya wa pag yun mahuman tungod aning hubugan ni. Oo. Ingon ana nga mga experience nga di nimo makalimtan. So mo nang kung antahon ako ning amateur hour makatawad jud ko aning part nga kanang murag nay hubog nga misak ka tapos di ba? Oo. So mao nay mga experience nga mga kaigalaan ba nga di gyud nimo makalingtan hangtod karon dala-dala gyud nimo ang experience. And it's part of your journey and it's part of who you are at present. Na nag-in-English na punta ni parte na sa imong pagkaikaw karong di ba karon sa present. Kay kung wala tong mga experience nga mga ingon ato, dili kumpleto ang imong pagkaikaw sa karon. Oo. Mo nang social na ta karon kay magkanta-kanta ta kay YouTube naman. YouTube naman, yeah. Akong kana na kanta-kanta sa una pag naay mga pageants kana na ako'y kuyugan, mapa Miss Iligan or dili pa Miss Iligan mga barangay na pa. Kahit ako man Iligan, we have like 44 barangays. So akong role sa una kay mag-serenade ko sa mga i-announce ang mga winners na ako apod dili man to contest kay ga-serenade naman ko. Naman ay buang nga ero. Nanagan mo ng mga tao, nisaka ang buang nga ero sa stage. Ako po, nidagan po. Nabigani kayo microphone, wireless. Sabi na ako, gakanta ka no, niya. Nikat-kat ang ero nga buang, kiihian ka. Nagtuo siya nga tuod. Pero dili siya ko ihian og ero, big bro. Like yun ang buhaton sa ero sa kuha. Mag-hump sa kapila na ginaay. Kapila. Kanina mo rin, batang mo ito nag-iiyak. Oo, tama si By Frank. Trapal. Oo, trapal okay trapal, na. Kaya mo man nausog before, diba? Bukat mo ka ng trapal. Kanang tawag ani, kanang sa lubi ba? Lubi, kanang endahon. Napay palwa. Diba? Yeah, sa lapiron. Kana, oo. Kung dili, bani. Na kayo, eh. Naayosay, ang poste kay bani sa saging. Huwag ko kaagi, ana. Ay, ikaw na dato.
Naulaw ko sa mga kauban tayo dati. Musulong mga nitagway stage na baka kwarta lang. Kana, di ba, nahisgot ako ito ni kayo Aging nga. motor ba niya. Mo basta musulong na yung kantahay ba. Kami ni Mark sa sa- mga classmates kay si June kay mukanta man ganyan. Dalon natin ni. Tawag nila sa kuha before kay Ming man kay Domingo ra ba ta. Pero kanang Dominic, close na ko Dominic. June, Dominic. Anyway, dalon ko nila pag Friday sa gabi, Friday sa hapon kay manguliay naman ng mga classmates ako dito dito sa bukid-bukid. Nya kung piyesta dalon ko nila nya dito ko matug silang balay. Nya mo apil kog kanta jud. Oo. Mao na akong role before. Ako nang i-grab nga opportunity para na ako'y extra income. Kay sa Oo, pampalit mo pa bugas. Yes. Tudan. Kay kung sa bukid daghan mo og kape, ang kape kay dili man na Nadaot dayon. mapuslan dayon kay imuha pa man ng paugahon, 'di ba? Galingon. Kakao ba na yung paugahon. pasabot? Mo man ang kakao yung pasabot? Kakao? Kape no, coffee. Kato dyan yung punuan? Katong kuan? Dili, Gagmay man na ang siya, diba? Ang coffee beans, ang iyang fruits. Amo ba? Yes. Dadato Mao lagi man mo yung ay. main product sa una. Maobit, di ba? Di ba istorya ko sa inyo before nga ang akong amahan Di usa ko ang ka kapata gibaylo. sa plantation. O ning resign. Mo adto lagi das bukid kay mulingkod lang ka, mamunit kag kape madato na ka nagtuo Madato lagi na sila ka. pag abot namo, di ba? Ingon ko sa imuhang Tama. sus Panamdam na ko. mama sige hilak. Ya ako ra ba to youngest? Ako yung nakatagamtam sa kalisod. Kalisod. Oo nga bagoong yung kaunon. Oo. Pero ang kalisod karon kay kalipay naman. Yes, muagi jud kag kalisod. Kay kung di ka moagi Correct. kalisod, di ka maka-experience og kalisod, dili nimo ma-appreciate ang Oo, ang imuhang life. nadangatan. Imong naagian. Oo. Ako Diba? naagian. Murag ana ba? Katong- So anyway, that was about the amateur hour, bro. Karon unsa may imong kanta nga imuhang i-share sa atong mga kaigsuonan diha sa Duha ra gyud akong kanta. Kinsa siya. Oh, sige. Kanta kag kinsa siya. Nya atuan ang kapagabat-baton ang kinsa siya. Unya, Sige. di Sige, ba? akong kantahon ha. Oh, sige mga Karon na ba? kaigsuonan. Sa dili pa nato pasakon si A Basic English atong entablado. Okay, ato ang sugaton sa masipang pakpak. Pakpak mga kaigsuonan. A Basic English sa iyang kantang Kinsa Siya. Salamat, big bro. Okay. Paminawa lang ang lyrics sa kanta ha. Sa Okay. Kinsa Go. siya. Sa mga naadiya sa ubos. Okay, here you go. Bailey, tibuok, kalibutan. Wa ko ramhang mausap ang mga saad mo, nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Gisaligan kong tanan mga panumpa, kay gimahal ko ikaw sa walay sama. Nasa'yo ang pagtuo kung ang pagsalig ko, kay kasakit lang di ay maoy gibalos mo. Sa akong paghilayo nalimtan mo nako, nangita kag laing nilalang tulikan nako. Kinsa siya ganong nagluib ka, kinsa siyang ipangga mong labaw pagkanako. Unsay anaa kaniya nga wala ako, wa man ako'y pagkulang gitugyan kong tanan. Pagkasakit handumo ang kagahapon ta, ang kasaysayan sa gugmang puno sa pagmayat. Ug karon kamingaw ang tinghari ning dughan, kay kinggugmai mo mang ipudhian. Nasa'yo ang pagtuo ug ang pagsalig ko,
Kay kasakit lang di ay maoy gibalos mo. Sa akong paghilayo, nalimtan mo na ko. Pagkulang, tugyan kong tanan. Kinsa siya, ganong nagluib ka. Kinsa siyang ipangga mong labaw pagkanako. Unsay anaa kaniya nga wala ako. Wa man ako'y pagkulang gitugyan kong tanan. Kinsa siya ganong nagluib ka. Kinsa siyang gipangga mong labaw pagkanako. Unsay anaa kaniya nga wala ako. Ay kasakit sa kanta. Kasakit sa kanta in tawon man, big bro. It's about pagluib. Oo, pagluib. Sabay Tagalog sa pagluib? Pangaliwa? Ano? Or pagbago? Pangangaliwa. Pangangaliwa. Pagluib. Oo, pagluib. Murag Bisaya sakit gid kay makahilak siya, no? man. Pagluib. Pagluib. Especially kung daghang kag anak tas galuib ka kay gauwag-uwag ka, ang imuhang ang Asa okay lami man manguwag. alaot Joke ba lang ang po, mga peace. Bata. Oo, Ah, alaot ah, ang mga bata. Okay lang By the way, uwag ka. Mm. Like a basic English, walay ano ba? Walay sabit. Ayan. So mag-uwag-uwag na ka, bro. Nagiuwagan ka Bitaw, na may di man siya sabit. maayo nga Saon na lang. Oo, kay lifetime commitment ra ba nang musulod ka og relasyon, especially kapag magminyo na ka, di ba? Mm. Ano na lang yung kakutob na lang yung kas, kutob na lang yung kas panlantaw. Diya na lang yung kakutob. Imuha na lang itunlon ang tanan. Unsa ang pagtulon nga wa mo kay Manghuyab matulon? na lang ka og Hello, Saxy Nurse and J Tollets 23. Thank you for being here. Ay! Nandyan Oo. sila, nandyan. May Hello hugot na naman. mga kaigsuunan, Saxy Nurse at J Tollets. Hello bro. Yes. Hello Kabatangs. Hello mga Yes, beloved mga team kabatang Kabatangs. natin dyan. Maraming salamat Saxy Nurse at J Tollets ng Yes. Team Kabatang. Maraming Yes. salamat po sa inyo. 'Di ba? Oo. So, going back, big bro. Going back sa nagluib nagluib na ba ka, bro? Wala. Maulaw ko mutubag kay live mong god. Wala pa ko ka-testing og luib kay ako pag mahigugma ko isa ra gyud ka tao. And I'll do everything, I'll give everything pati akong ingrown. Charot lang. Hindi. Hindi Tagyan mo ang tanan bisan. Pero lahi lang ko mahigugma kay koan pag masakitan ko kay emotional manggug ko. Pero usay ginatago lang nako pero deep inside I'm struggling. But whenever I see the person happy and whenever the person is smiling, that also makes me happy. Ganun ka-English man ko. Pag makita na kong malipay tong tao nga akong gigugma, malipay na pug ko. Pero wala lang siya kabalong, gigugma na ako siya. Tama na po siya. Kagilak. Gusto kay ingnon ako na lang kinsa. bro, ipatag-an ako ha kung kinsay imong gikahigugmaan. So, ako ang kantahon karon albularyong buta kay magpatag-an ko kung kinsa na imong gihigugma. Ay, dili sila katag na, big bro. Promise. O sige kanta kog albularyong buta ha, para pagkahuman ani. May buta nga albularyo, mananambal sa among baryo. Bisan tuod siya buutan, usahay may pagkapilya ko. Tanang sakit iyang tambalan, bisan pa og maing kanto. Ang uban kanila mga ayo, ang uban usab maminteryo. Dunay babaeng masakiton, gitambalan niyag orasyon. Ang albularyo mapahiyumon, mihapuhap sa sakit sa puspon. Ang babae sabdi ay alisto, nanagang og dayong panapo.
Kay kung muhikap na ang butang albularyo, basin mahikapan ang dili mao. La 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 la. O sa siya ka albularyong buta. La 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 la. Mutambal nga magpiyong ang mata. Dihay bayot nga lisod paglihok. Nagreklamos hubag sa ilok. Sa albularyo iyang gipakumot. Aron kuno mo boto mo kipot. Dako ang iyang pasalamat. Kay mihiyos wa na magngot-ngot. Apan paglingkod siya nahiulbot. Lahing hubag mitubo sa iyang lubot. La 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 la. Usa siya ka albularyong buta. La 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 la. Mutambal nga magpiyong ang mata. May o diba? O kinsay nagpa-albularyo diha. O nya pag-share may lalaki, grabe ang diferensya. Nakatulon kunog kutsara. Nagsiganan lang ang mata. Panagsa na lang mo ginhawa. Gitambagan sila sa albularyo. Ipauli dayon sa ilaha. Inig-abot ko no dayon pahigdaa. Moskitiriho og tabla. La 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 la. Usa siya ka albularyong buta. La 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 la. Mutambal nga magpiyong ang mata. La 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 la. Usa siya ka albularyong buta. La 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 la. Mutambal nga magpiyong ang mata. Okay. Karon bro, atong istoryahan ang about sa albularyo. Okay. Akong pangutanan nimo una is mutuo ba ka og albularyo? Dili. O di na ta mag-istorya kay di man kumutuo. Joke lang, joke lang. Joke lang. Of course. Ay, naka-experience ba kag patambal og albularyo? Oo, kapila na. Bisan Unsa ako may imong mama. sakit? Gibayuok man ko ato, big bro. Unsa kadtong Nihubag akong kuan. Kamatis. Nakadumdum ng ko na ganing buntag ang grade 2 pa man ko ki. Gituli ka tapos kuan. nagkamatis. Nagpa-albularyo ka. Unsay gibuhat sa albularyo? Sa Gilawayan. kamatis nimo. Gitutuan. Eh di na infection to. Bitaw. Gituthuan Dili ko, bro. Unsay gitutho? Laway. Iyarang gikuan, gikapit. Laway lang walay laing gisupa, giusap-usap. Naa siya gikuan ng gium-om-om-om. Nainis Unsa ako man term to? ay gum-om. Bayabas. Naa pa man sila ang gium-om nga tong. Payawan. Marag ka na. Sakto ba Kabalo ba ko? kung say payawan? Wait lang. Sambag man to sambag sa kuan Ay dahon sa panyawan, sambag. dili payawan, panyawan. Kabalo Kasi ka unsay panyawan? panyawan. Dili. Saksi nurse, kaila kung say panyawan. O sa anong panyawan? Brenda Swanson. Ang panyawan katong ano ba? Katong very bitter nga nga leaf nga imo, di ba ibutang na usay sa mata? Oo, kung Green? Kung Green na siya. green ang color niya, tapos Nagag- ipatulo na sa mata usahay para mawala ang imuhang pagkirat-kirat og imuhang kana ganing magpula-pulang mataon sa tawag ana. Kanang kuan Mag-sore piskat. eyes ka, Piskat. piskaton ka, oo. Mao ba Dili aloe vera? sa dili lahi ang aloe Lahi vera. pa na siya. Mao ba na gigamit sa albularyo nga gitutho sa imong nagkamatis nga tutot. Wala mo kukaagig ka ng kamatis. Wala po ka nagkagig kinagdako. kamatis. Oo. Gamay ra siya kay ambot pero magkamatis mo gina siya dili ra pug kaingon ka na. Pero ako kaagi ana, oo. wala ko Kay sa kanang doktor murag man ko nagpaano. social. Edi ikaw na. Quack doktor. Kabalo ka big bro, speaking anong patuli, ato lang hisgutan gamay no. Walay hana akong papa og mama kay ang plano ni papa ato dalon ko kay, di ba police man si papa nasa sa kampo na. Kabalo ka mga sundalo or police naman na sila yung mga ingana nga program nga tuli session. So mo plano niya. Kining wago na pug ko sa una ako silingan nga basta di na ako isuri makabalo na sila. So Tapos ingon si si Saxy Nurse, ginso pa ang bayabas. mayabas.
Oo, Hindi, nga. ang term mangod sa amoa is gisupa meaning ichu. Yung gichu, oo. oo. And Masticate. then maano siya ba liquefy. Tapos ang liquid Mao na to gamito. made of laway and the juice of the the juice of the leaf or leaves mao to siya i-spit para mahimo siyang ano tawag ana bro. Tambal. Tambal. Oh. Tambal or medicine. Medicine. To cure the wound and To all. cure the wound. Para ang kamatis, di na magkamatis. Mm-mm. Oh. Grabe, so ko kay akong papa ato kay ay akong mama nakulbaan. Wala man na suko si papa noon. Si mama ang nakulbaan kay. Nangaligo ra mig suba kauban akong mga kiniliging uwag-uwagon ako sa una. So kuyog pug ko. Sus kay magpatuli man day dito. So syempre ikaw nahagit ka. So ay kuan ana dili ni siya hadloko ni siya nana. So nangatumig suba gipalimpiwan sa mga tanan. Sus kay pakang man to mo dinaay ka ng gibutang nga powder, murag sa lubi man to giana. Pero ang nagpakang sa mo bro, albularyo. Oo, apil siya. Nasa pagka-albularyo So, na ko. yaman gyabong ka. Oo, gayaw siya murag. Yam siya, di ba? Common man ang mga barakadabra. Abracadabra. Oo. Pero nasa giyaw-yaw, lahi siya giyaw-yaw. Pag kuman, pagka Latin. ng pagtut, marag na. Tapos pagtuto ni kay, murag katulo ba na yung mga ginabilang niya. Pag kuman, gihapak pag iko ato. Kung anong gihapak mo ko ani niya. So murag na siya mga ritual ba. Pero hapdos man ka ito kay gibinuangan pag yun miya na sila. Pag maayo-ayo na siya, imong kanang natuli na ka, itira na og bani sa saging. Ako po tinupok ko, ha? Siya Bani? siya tawa-tawa daw. Tawa-tawa ba? Tawa-tawa tong ibutang sa mata. Oo. Pero kanina tawa-tawa. ang atong topic karon kini kanta man tag albularyo. Amo ang istoryahan karon is unsay experience ni A Basic about albularyo. Kamo mga kaigsuunan kung gusto mo share kat lang mo dire para at least maka paminaw pod makadungog pod ang atong mga kaigsuunan sa atong mga experiences about albularyo. Karon si A Basic ang iyang experience ang albularyo ay iyang gituli. Ay Dili. ay ikaw ang gituli Tapos, sa albularyo. Ako gituli sa albularyo. And then ikaw ang gatuli sa albularyo. So, ang albularyo, I was in my second grade yata. Second grade or third grade. Sabi niya, ingon ni Jay Tolitz, gumamit ka ba ng baro-baruan? Oo, dako nga t-shirt sa akong papa. wala akong saplot nun sa baba. Kasi nga, bagong tuli. At ayoko ring mahawakan ng kapatid ko mga babae. Kasi sabi nila, kaya daw nangangamatis pag nahawakan ka ng kapatid mong babae. Pero nagkamatis ba pagkatapos ng tuli mo? Oo, after. Oo, bakit? Hindi Di ko ba alam. nagtutho yung albularyo? Ilan ang tutho? Na virusan. Tatlo. Ay! Sumobra, dapat isa lang. Ay, Sa kanya nagkamatis kasi, ganito. na. Oo, dapat isa lang tutho. Tatlo sa kanya. Nadamihan ng bakterya yun. Ay, oo nga, no. Kasi yung sa live, pag hindi ka nakapag-brush sobrang ng... dami ng bakterya brush ng kaya teeth siya na may nagkamatis. Dapat yung bacteria. albularyo, isa lang para safe. Oo, di ba? Ganun ba yun? Damihan, kaya nagkamatis. Oo, yun ang reason. Kaya Yun. pala. Pero hindi ako naka-experience ng albularyo. Talaga? Ay, naka-experience pala ako. Yung pumila kami, kasi daw, tapos? Roman. I don't know kung nakarating to sa inyo na nakalimutan ko yung pangalan ng albularyo na sobrang dami namin, grabe. Tapos pinainom kami ng blue na water, tapos ang Big bro, pag Bisaya. Ang blue, ang tubig. Oo. Ang blue ang tubig. Painom og blue nga tubig. Tapos mura siya og taste nga karon pa mahinumduman pa na akong taste. Mura siya og taste sa kana ganing chlorine. Ha? Tapos kaming tanan gasuka. Patintabi po sa mga kumakain dyan. Yun ang experience ko sa albularyo na gimaldisyon dyan akong albularyo. Big bro, may pangunta na si Jay Tolitz dito. Sabi na, bakit Big bro, di ka nagputuli? Hindi kasi I tuli myself. Hindi, actually bro, Jay Tolitz, nung nasa sinapupunan pa ako ng ina, I tuli myself. Yung fetus pa ako, tuli na ako.
Sa loob pa lang siya. Sa loob pa lang, oo. Ako na mismo ang nagtuli sa sarili ko. Kaya paglabas ko, ano na siya, healed na. Cured na siya. Pero no, that is something I really, nag-inis na po ko. Mo na isa sa mga butang nga akong makita nga kalainan sa babae. Sa babae, nagpatuli kapag nakay-aritis sa dalunggan. Sa lalaki, tulion jud ka na. Mahadlok mo kung ano, kay sakit mo guna siya. Oy, pero kalito naman to pagpakang, pok! Wala may anesthesia sa una. Wala, oo, wala. Wala siya gidin. Nipiyong pa jud ko ato. Ang giatik-atik sa ko atong albularyo mo to siya. Ay, basta kabalo pa siya. Kay bitayon na bang uban? Wala, uy. Gikuan na ko kanang, naay ka ng gilingkuran nako, marag Indian squat pa tawagan na. Squat ko gamay. Then naay gibutang nga kahoy. Pakang lagi pakang. O pakang. Kanya gibutang ditong akong tutot. Tapos marag na gikuang unod ba din. Mano to gibunaran din giana da ko. Ang uban mangud mo lihukan. Mao nang lihukan uban is slanted, diagonal. Ha? Pwede ba na siya? Oo, okay. Lihukan lagi. Basik ikaw lihukan pa big bro. Kabalo lagi kay ingana ka no. Ako may taga-check. Bakit man sa ako'y taga-certify. Tuli na ni. Straight, diagonal, horizontal. I remember, vertical. kakadumdum ko katong nag-appeal ko, nisulod ko Mindanao State University. Kaya naman may entrance test ato. Naami sa infirmary. Nauna ato mga babae, ipang check. Natingala ko yung, nahibulong ko ba? Nahibuong? Ano nga tao na sa paggawas nila? Sa tigpulo man to, di kami, pulo pa mi kalalaki. Gipaatubang mi sa wall, pagkaw man, abi na kung sa buhatan, abi na na mga ipa-check lang. Sus, kaya gipahubo man mi. Paparit down, na. Sus, kaya isa-isa mi tanan-tanan na. Kabalo ka, most of the, katong word bitaw mo gamit last week, muklo. Oo. Most of them, ay dili man naslakuan, tuli. Most of them, ha, bilang na ni mo ng mga anak. So, kaya isa-isa mi pangutana. Sus, kaya naabot na sa kuha. Kasi na, tuli, dili. Nakaupat mo pangutana para ma-check. Na ako'y nisunod sa kuha, siya man ko ato, katong ikapulo, sunod na ako. Tuli, dili. Tuli ko no. Pag kaupat ka pangutanan, ito ka sa dili, gilain po mi ana. So, marag ginalista ba? Pero ulaw kami ato, kay kipahubo kami tanan, ko ingani din ng infirmary no sa college. So, dito nung nabalaan nga, dili pa rin tanan na natuli yun. Religious mambuguna siya actually. Yes, oo, sa Muslim. Sa religion man na nila ang uban dili sila mo dawat og circumcision kay tungod sa ilahang relihiyon. So we respect ha, wala ta diri ga tawag ani underestimate or kasi tawag ani bro nasa akong dila. Ako sang pagawson. Ga differentiate wala taga oo. Wala na to gina-ignore or gina-ignore ato ang gina-recognize diri ang religion. Wala gina-reject sa tanang mga katawhan sa kalibutan. So nahuman sa albularyo, so it's your time to sing na this time sa imong ikaduhang kantang balik-balik para balik-balik man otherwise ikaw sa kanta big bro. Ay ako sa imong kanta. Oo, kay ni kanta naman kog albularyong butano, human na pugkos amateur hour. Oo. Karon, akong kantahon is kani Budbud og Bibingka. Ganun hikatawa mo ka. Bet Lily, your favorite, Budbud. Di ba unsa nga Budbud Bet Lily? Kadako sa imong bibingka, inay dili ka ba maalkansi? Ang buak hagaling bukara, nagtisngi nagngisi. Gibutangan pagayod og pasas sa tunga sa iyang liki. Bisag tagbinti daghang yung muapas kay talagsaon ang iyang kalami. Ha inay, ayaw ako og pakataw Kung espesyal ka ng imong bibingka, mas lami kiring ako Ana amay imong bibingka, ani asay kong budbud. Ang lami ko no halatan di tan-aon tagkinsay hawod. Sa lami dili kagyud magmahay, ning budbud bisagay kamay.
Dili lata, hustog yun ang kagahi. Bisag iligwat, dili yun mabali. Inday, ayaw ako og pakataw ah. Espesyal ka ng imong bibingka, mas lami kiring ako ah. Mong bibingka, kung gusto ba kinistimpla, dunay uban bago lang itsura, kung simhuton panos pa. Apan kiring budbud kong tinda, perming bago og init pa. Dili uga ang putos tan-awa, daghang naibog kay perting sinawa. Oh, bot diha. Bibingka. Tulogis. Ninda, ako bot imo bibingka. Dili kita magpinuhalay, dili sab kita mag-away. Ayaw lang inday kahadlok, kung atong tinda dili mahurot. Ato unya kini nga kuramuson, kitang duha unya magkaon-kaon. Inday, ayaw ako og pakataw ah. Espesyal anang imong bibingka, mas lami kiring ako ah. Inday, ayaw ako og pakataw ah. Kung espesyal ka ng imong bibingka, mas lami kiring ako ah. Oh yeah. Ay, makaagik-ik ng katawahan niya. Ganahan ko sa kanta. Abang gakanta ko ba? Ako kay samtang kakanta kagawnaw na ako. Joke lang. Ikaw ah. Ay si Dong Inday Adventures na diri karon. I-welcome na atong kaigsuon. Si Dong Inday Adventures. Daghang kayong salamat nga higala og igagaw ni Brenda Swanson. Guwapa si Yan. Ate Jen. Kalami. Unsay lami Ate Jen? Ang suman, ang budbod. Nakoy message sa private chat. Sa kuha, unsay lami. Oo. Actually, lahi man yung gihuna-huna. Uy, budbod man yung siyag bibingka. Oo nga, tinuod ba? Oo. Oo, kabalo ka mohimo og bibingka, bro. Ako, kabalo ko mohimo og kanang rice cake. Dili. Oo, kabalo ko. Kay mao man mong tinda sa una. I hate it. Oo. Joke lang. Pati ng suman nga balanghoy, suman nga kamote, suman nga malagkit. Pero usual namo nga gina-prepare is suman nga balanghoy nga adunay palaman. It's very May palaman nice. nga langka? Langka ba? Dili lang. Ang langka isa turon man na. Ang palaman sa sumang Ay, sa turon balanghoy dito. Tama. is bukayo. Bukayo. Ay, tana. Yes. Big bro, buti kay na kuanin mo, nahisgot mo bukayo. Katong igsuon sa kong lola, nga gatinda lagi mga ingon anak. Mr. Belgium Official, bye! Daghang kayong salamat ha. Kakuan ka ng bukayo nga, wala siya gidugmok, mura siya lubig gihapon, butong, kanang Oo. butong, buko, pero taas, mura ka ng buko salad ba, pero giluto siya sa kanang Oo. kalamay. Pwede man muna siya tapos bukayo. Pero ang usapang klase sa bukayo is katong sapal gani. sapal, oo. Oh, sapal. Pero Tama, naa pa tama. siya milk. Nga pa siya Correct. gikupsan. Oo, mo to siya imong himong bukayo. Pero ang uban, kung makuha na ang gatas sa sapal, ang sapal nga mabilin himuon ang bukayo. Bukayo. Oo, pero dili gyud siya entirely squeeze up Squeeze. ang Lubi. ang lubi Sapal. para naa pa siya mabilin nga milk. Oo, Sa mo, para kay lami kuan. pa siya kaunon. Oh, Oo. katong naisgot ako big bro sa mo, butangan mo ginamos. Butangan na mo siya og sibuyas nga kanang dahon. Gisahon Butangag loy butangag sibuyas og ahos, igisa na mo to din. Ay pa ilunod tong sapal nga napugan na siya. Then ay rin Yes. isagol ang ginamos or uyap. So yun mao na byproduct sa katong lubi. Pero Ruby, marag balik residue. ka sa suman, ang suman nga pinaka the best jud nga ako mismo, di ba naasa ako ang YouTube channel. Kahimo katong ko binuhat mo. sumang kasava sumang balanghoy. Kay mao man ay amo ang source of income before. Kay ang mga balanghoy man good guys, mutubo na siya bisag asa. And then kung moadto ka sa forest, daghan kay na siya. Especially ko pag ang
ang yuta is very fertile, dagko kayo og unod ang balanghoy. Oo. So mao na amo ang panguhaon before ug amo na siyang kaguron. Oo. Himo na mong suman. So ang procedure gyud ako mismo elementary pa ko kabalo na ko maghimog suman kay mao man ay amo ang source of income. Tinda na mo sa canteen before. Unya mao na among ibalit og bugas. Oo. Pero ang kanang ano bro, kanang bibingka, ako anang nabalaan kadtong nagtrabaho nako. Oo. Nga di ko kalimot. Ako anang i-share sa inyo ha. Okay. Gatudlo na ko sa Ateneo. Diba? Ang Social akong big bro na. Akong pakbag bro, ang sulod bibingka. Diba, agi ko sa main gate numana na ng guard. Siya na kay bibingka. Malit man sila bibingka sa kuha. Pero katuning bibingka nga gikan sa Digos nga gina-deliver sa ako pero nakat-on po kung saan paghimo ay has kay gyud niyang lamia bro. Kapag imuha siyang kaunon, dili ka maka-feel og kanang luod. Kanang masumhan ka dayon, di ba? Oo, masumhan man ka. Katong bibingka from Digos nga gina-deliver sa ako para i-distribute nako sa mga co-teachers nako. Has kay gyud yun siyang lamia. So moagi ko sa gate, makatawa jud ko kay mo ana man yun ang guard. Sir na kay bibingka. Ang mga parents nga gatod og bata mamananaw. That is because naay connotation pag nadunggan nila ang bibingka. Dili ba kay another thing is mutanaw sila kay nagtudlo man siya nganong nagdala man siya bibingka kay mama. O di ko kalimot mo ngayon na. Extra income na nako siya bro. Dako kay kog kita ato ba everyday kay ngano ka eskwela man ko sa akong kuya. Okay, gusto siya mo humano niya. Gusto ko na extra income. Ang buhato na mo sayos buntag adto na mas bangkeruhan. Malit na mi og lutuon na mo niya ang delivery sa bibingka sayo pod sa buntag. So dawaton na ako sa buntag. Unya ang akong kuya mo mata na siya alas 3:30 sa kadlawon. Mata na ko kay mutabang man ko sa iya og hiwa-hiwa prepare. Oo, sa preparation ba. Pero kabalo mas dako pagkita nako ang ang katong pagtinda-tinda nako before kaysa akong sweldo. Oo, dako siya kita oy. Mo-agree ko ana big bro. Oo, mo-agree ko ana. Kani po kung mga na ba. Kanang sa eskwelahan, kanang sa eskwelahan, di ba? Wa kay income. Correct, wadyo kay matimo. Di ka mabuhi. Katong naisgot ako sa muha, kada bitong pichi-pichi diri sa Manila, di ba kasava man na siya din na sa cheese sa ibabaw. Ang style ni mama sa una kay abot tingala po ni mama kadagan kasi nabalaan kay kan mo siya gi-immerse gid ni mama yung self ba katong nag-eskwela siya sa UM man si mama nag-graduate big bro sa Davao. So dito na siya naghuman. So niagi po siya mga kanang mga na-expose siya ng mga inganang culture ba. So katong medyo nag-struggle na gid me kuan kanang luto siya kanang cassava balls, then ang cassava balls butangan nag food coloring. So na yellow, na blue, na violet, Bicho man na, di ba? Sa diri sa kan pichi-pichi man sa Manila. Kung sa Manila, ang ginabutang nila, cheese, kay mama dili cheese. Kinagod nga lubi. Kinagod nga lubi. O di, ang tulo ka piraso, nga nakadako ang iyang kan. Basta kanang murag bilog lang siya ba? Tulo kay nga na, piso na to siya. Moy akong isuroy pag-recess sa among high school pa ko to kay na may night schooling sa Iligan. So, pag night schooling, dalo na ko tuluto na ni mama. Naay one time nga among napalit nga kasava, magtigulang na ba? Tigulang ba? Kanang dili na siya kanang ma-compress bit. O karaan din, mubuhay na siya, mubuhaghag dahil ang term. Karon kay pagbilog na mo ni mama, dili mag siya mo bilog, dili siya mo form. Ni buhag, wala mo kita butang garina. Si mama kay smart man pod, yang gibuhat, kay sayang ang kanang kasava kay naghago na ba mi atog kuan, puga-puga. Kabalo kay gisang gibuhat big bro. Gihimo ning suman. Suman balanghoy. Di, nabaligya gyapon na mo. So, napus lang gyapon na. Sa among napuyan, kay, diba nahisgot man ako sa mga asa may nagpuyo. Naay mga tanom si mama dito, nagtanom sa ube. Mahit si mama ito makapangitag paagi ba? Nag-ube jam siya din. Sukad atong nag-ube jam siya, akong mga teachers, nag-order na yun noon. Labi na katong nakaluto siya suman. Di, mas tako dyan nagkita, big bro. Tinuod na siya, Anto nag-graduate ko high school, nga to. Part ato sa kong kuan, among kita, apart atong gabaligya ko katong, abot ko nakita. So, entrepreneurial na gyud imong mama. Kuan na siya, okay, accountant ba si mama? Ano, professional na siya to?
Una na gud mi, oo. CPA na Dako- siya to. Oo. Kay Amo ba? kay aya sila nag-asawa ni Papa. Kuan naman siya, certified naman siya na public accountant. So, Pero na-discount bro, lang kaya gid siya. inom kag Salbaro. Oo. Kabalo ko ana magluto sa una, nakalimot ako ka. Katong Salbaro, nailatik sa ibabaw. O nailatik Yes. sa ibabaw nga puti nga lapad. Ang pangalan na sa Indian is Popadom, di ba? Wala ko Popadom. kabalo big bro. Popadom. Ang Popadom. tawag nila na Popadom. Popadom. Ang English, murag i-accept naman ng English. Pero sa to Salbaro. Di ko kalimot ana kay mao punay main source sa mong income before nga manguha mi og kasava. Kasi mo lang Salbaro. Mao lang kahinumdom jud ko unsaon pagluto o paghimo og Salbaro pero Salvaro. long process gyud ang Salbaro. It takes Hago no? patience gyud. Oo, grabe. Mm. As in perting dugayan na himuon kay ang proseso ana mas labaw pa sa suman. Oo. Kaya ang suman pagkahuman nimo og squeeze sa iyahang juice, imuha na siya sa gulan og asukal og lahi pa na uban-uban pa Oo. nga mga ingredients. Ingredients. Oo. Ang Salvaro is more than that. Kay imuha pang paughon. Oo, tapos Oo. prituhon pa nimo. So ang proseso sa suman, muagi ang Salvaro, and ang Salvaro is more than pa sa proseso sa suman. Suman. O perting dugaya gyud na sa himuon. Tapos imuha nang ibulad pa sa init para Correct, makaging. oo. And then pag human ibulad sa init nga mo kaging na siya, that's the time nga imo na siyang i-fry. Deep fry. Deep fry. Oo. Oo, deep tama, fry nimo tama. siya. Nakakuan mo, kabalo ko ana, kay na ako'y kaila nga galuto po din nga na, Salvaro. Salvaro, O ginasuroy po niya. Pero Mo nang gusto na- na ko na i-content bro. pwede big bro, may pa big bro. Kabalo, Content kabalo ba na ka mo ano, buhatog? Kabalo ba ka mo buhatog dirty ice cream big bro? Clean ice cream lang. Oh! Dirty ice cream. Usama na pagbuhat ng dirty ice cream. Mo nang katong mga ginabaligya sa ginasuroy sa kasada. Kabantay ka sa akong post Okay. nga nag-post ko katong na picture Mo na si nga. Mamang Sorbetero. Oo, katong na ako'y post nga Sorbetes. nato mig Cebu. Wala sila hanaw nga gabaligya kog ice cream on stick. Na namin mi kaila nga taga Iligan po, dito ko kakuha ang mga products nila, ako Yes, bye. merchandise. Pink ka sa MERS. Oo, mauna ako gina-deliver before, bye. Pagsulod na ako sa Ateneo, mauna ako i-distribute sa mga teachers kay mamili ra ba sila social nga alam bibingka makuha kas bangkiruhan. Oh, di MERS na siya, bye. MERS de ay oo. Kay ang MERS. chef sa MERS before, bye, amigo nako. Oo. Oh, so iya siya yung tagahimo og bibingka nga special gyud sa MERS. Unya ning hawa na siya sa MERS. So gahimo na siya sarili niyang bibingka nga yang ginasupply sa konya. Ako po'y gatagtag sa sulod. Oo, so mao nang dako ka siya kita actually. Oo. And then ako lang gina-caution lang ko sa ako ang head before kay syempre Kay bawal. diba, Bawal. bawal man gyud siya kay. Pero Oo. ako ang ginaingnan pud ako mga customers nga anhi lang mo diri sa faculty room kung kanang break ha. Malit mo, oo. Ayaw Ayaw lang sa kuan. napay klase. Uy, kay tanggal taan. Oh, bawal. Bisag sa mo ang kuan Bawal. work karon, bawal man na sa mo ah. Oo. Bawal. Dapat outside the Kinahanglan talaga firm. mo kuha ka mo kita kag extra kay Di makamubuhi. eskwela niya. Mm. Dabaw ra ba mo arkila pa ka sa imuhang puy-anan, pagkaon pa, kuryente, tubig, Mm. di ba? Adlaw-adlaw mga paginahanglan. So kinahanglan jud ka mo tumbling. Mangita og pamaagi. So immersed na pud ko before about kaning mga business. Nga pwede pa matulog ka nga mura kag minanok ba, mura ka og kanang tawag ano, Kasi term ano, naman ni term. Ha? bat. Bat Kabog ka ng kwaknit. Matulog kag kinabog. Kwaknit. Kwaknit. Oo. Nga Kwaknit man na ah. ibitay ni mo imong tiil. Nga tulog. Oo. Kanang Pinaknit Gibit. style ba? kwaknit style. Katong sa Dirty Ice Cream Big Bro, katong gipost ako sa Facebook. Nag-expose ko na kay katong gikuhaan na mo og kanang anang nga products. Namagit time nga mahutdan gyud og stock. So akong ginabuhat, dito ko matulog sa factory. Mutabang kog buhat, mutabang kog himo, mutabang kog putos. Niya, night schooling man ko to, high school time to din to nag-college ko. Pero pag college wala na kay na mo ko scholarships ato. Pag atong high school ko, dito ko matulog sa factory. Na kay night schooling akong buhatan para dili ko ma-late. Kaya namang good time nga ma-late ko kay mag-hike pa ba ako din. Ay, masakay yung mga dump truck na libre ra ba. Kuan, dito na ako magdalag uniform, then maligo na diretso nag-night schooling dayon. Kanang Dirty Ice Cream, ang ingredients ana kung dili ko masayop kay nag-comment si Saxy Nurse, yung papa ko no kay ay lolo niya business raw. Ang Dirty Ice Cream made of ano na siya, gaw-gaw
Tapos skim milk. Bisaya day si Saxy Nurse. Kabalo man siya magbisaya o. Karon ko Ay, kabantay. Bisaya day ka, gwaps. Kabisaya Ano siya. si Karen lang Bisaya. Na wala ko ikuan hanaw. Oo, wa kay Hana. Karon pa ko kabalo. Hi the vlog. Hello my sweet friend. So, Hello, paano siya ba yan? Gwaps. Hello, ganda. Skim milk, agaw-gaw, gata Mhm. sa niyog, tapos of course may food coloring kung kailangan. Then depende na sa imong kanang imong Padayon lang bro ha, kaya ako lang silang Kung butang mang- jacket ha. sige. Mangga ba or monggo or buko? Then naa kay Monggos. hulmahan ana. Oh, monggos din. Imo man ang luto ng gaw-gaw, ipalapot na nimo siya. Then naaday ka ng murag orokan nga dito na i-mix imong mga ingredients na ng gata, katong gaw-gaw nga imong giluto. Kung flavor nimo mangga ba, ubi anan din tapos ay food coloring. So di ko kalimot ana kay isa mo ko sa katabang para na ami mabaligya na ako'y kabalo pa mahakot. kamuhin mo og dirty ano. Kabalo ice cream. ko, wala lang ko'y kuan. Ako magay nang giplano pod nga ikon siya, Content parang pare na sa bro, mo. may mga ingon ana ba? Kabalo ko siya sa ikaw big bro, pwede nimo siya buhaton kay namang kay gamit Ay diya sa akong kuan. buhaton jud bro is ano, katong kanang mga dili common, mga dali gani himuon like salbaro o Mm. salbaro sa ano, overseas salbaro. Napag iko'y kuan big bro, ang buhaton gustong nabuhat ako siya 3 years Oo. ago. Ambot kay kakuan man kag Mindanao no, kabalo kag kagikit, Ha? kagikit og palapa. Palapa or kagikit mo na yung mga delicacy sa Mindanao, sa Muslim area sa Cotabato. So kabalo ko anang kuan, Okay. palapa or kagikit. Aking pasensya. Okay lang Oo. big bro. Kagikit big bro, kagikit and palapa. Mo na gaplano po ko ako siyang i-content na Mm. kay syempre magluto-luto man jud ka na. Pero it's easy to do ba actually. Mga delicacy sa Muslim or sa Maguindanao which I know kung saan siya pagbuhat. Pwede siya i-content ba ya? Palapa, mo na siya katumurag appetizer nimo nga halang na siya. Biin ninyo tanan mga bay nga unsa man ikin sa man to. Bii probinsyanong Liki. liki Sweden. Sweden. Grabe yun Hi. siya, probinsyano tapos na liki. Liki. Wala ko sa Probinsyanang o probinsyanong? Oo. baka probinsyano. Probinsyanong liki Probinsyanong sa liki. Sweden. Bii probinsyanong liki, bay. Kumusta naman tong liki diha, bay? Ha? Taga Romblon siya. Taga Romblon. Bay. Ate, way, kagasubong sa akon, ne. Nga Ilongga kagali, ne. Ilongga kagali, ne. Ilongga na, di ba? Taga Romblon. Romblon pala Ilongga sa Saxy bang Nurse. Dili, Parang- Bisaya. Hindi. Bisaya ba? Mixed. Parang mixed ata kay namon ko yung Oo. nagigkauban sa work ng Romblon. Southern Tagalog pero nakakaintindi mostly ng kaya pala halos pareho lang sa amon. Malalim na Bisaya para okay, got it. Sige, bay. Bay, MBO. Puhon mo agimida sa inyo hang lugar, bay. Magdala kog salbaro, ha. Di na ko pahanginan, bay, para ano ba? Para Gahi. crispy pa kayo ba? Kagumkum pa. Para gahe. Mahanginan na siya, bay. Mutuhoy man na siya. Oy, pag abot diha, bay, wa na ilami. Kasi mo Di tuhoy. na kagumkum. So, di na nato padugay-dugayon pa mga kaigsuunan ato ng sugaton sa pinaabtik nga palakpak si A Basic English sa iyang ikaduhang Alaka. kanta. Oo. Kaning Sige. kanta mga kaigsuunan para ni makahinumdum ta sa ato ang mga kautangan. At makahinumdum ta sa ato ang mga kagahapon. Oo, katong nakahilak ka og tagok ba, nga nakahilak ka og lansang og palwa. Oo. Mga ingon ana nga mga experiences ba or experience, 'di ba, nga mga kagayunan nga nakahilak ka og tagok tungod sa imuhang kasubo. Kaagi. Kasubo tapos na. All right. So ladies and gentlemen, mga kaigsuunan, sa walay pagdapig-dapig, apil ang inyong tiil og kamot. Palakpakan nato karon si A Basic English sa iyang kantang Naguluhan. Hain na ang utlanan. Hain na ang utlanan. Pagkaminghoy sa kanta, no? Sorry kay ka-practice pa siguro mga Bisaya ang kanta. But hopefully, makabalo ako sa uban. Okay, so here we go. Hain ang utlanan.
Yes, big bro. Pag kinabuhi ka, nining kalibutan, adunay kasakit ug kalipay, dunay kapakyasan ug kalampusan, apan kining tanan pagsulay lamang, pagkapait di ay ning kapalaran, kanunay maghila kining dughan, way kasumbungan sa mga kasakit, waray saksi nining tanan, hay naangutlanan sa kasakit, nagibati karon nining dughan, intaon hunungan na kining uros ning kinabuhi. Pagkapait di ay ning kapalaran, kanunay maghila kining dughan, way kasumbungan sa mga kasakit, luharay saksi nining tanan, hay naangutlanan sa kasakit, nagibati karon nining dughan, intaon hunungan na kining uros ning kinabuhi. Pagkapait di ay Noel Dalagit ning kapalaran, Rudy Pantig Laksamana dan maghila kining dugha, Ching Talibong, way kasumpungan sa mga kasakit, luharay saksi nining tanan, way kasumpungan sa mga kasakit, luharay saksi nining tanan. And let me bring you back to my big bro, Bisayang Gamay, the June Digamon Show. Inday Konching, ano gon lang gayod, ang gugma ko kanimong way sukod, sa kinabuhi nga bukid nun. Inday Konching, wala ka muuyon, ni adto ka sa Olongapo, nakigminyo kag Amerikano. Inday Konching, gibiyaan mo ako, ang dughan ko intaw nagasubo, ang kapalaran wala lang nahuma. Inday Konching, ikaw na byuda, kanako gusto kang mubalik pa, apan ako nagaduha-duha, bisan ako ug makaluluoy, nabuhi lang sa kamoting kahoy, kaysa akong pag-inusara, gitun-an ko nga kalimtan ka. Da lagi ti unay gyud ang pagmahal ba, ay di ay bibiya man ka Inday Konching. Ang kapalaran wala lang nakuma, Inday Konching, ikaw na byuda, kanako gusto kang mubalik pa,
apan ako nagaduha-duha, bisan ako ug makaluluoy, nabuhi lang sa kamoting kahoy, kaysa akong pag-inusara, gitun-an ko nga kalimtan ka. Nagching ang kasing-kasing, natandog ni ining pagbalik mo, inday kunching dili di ay sayon, ang gugmata kalimtan sa dayon. Ayan mga kaigsuonan, maunay nadangatan ni Inday Kunching nga iyang gibiyaan ang iyang hinigugma para kambyuan og Amerikano, diba? So bro, Kinsa siya. daghan kayong mga kabisayaan karon sa tibuok kalibutan nga ang ilahang mga partners og ilang bana og asawa mga puti, di ba? Puti. Unsa man yung reason, bro? Nganong kadaghanan sa ato ang mga kaigsuunan, ha, both female ha og female og male, nga mo opt man jud og pakigminyo og mga puti in general. Well, wait lang. That's medyo ang question kay kuan siya kanang I would say political or Economical? economical and whatever kal. Joke. Binangkal. Hindi. Binangkal. Lamig naman ng binangkal. Paano sa kape. Anyway, akong take, Ana, is, of course, number one, for a greener pasture. Number two, due to lack of opportunities in the Philippines, they would opt to marry somebody outside the country. Kasi, especially pag sa US, land of opportunities. But not everyone who goes to the States ay ang after ay to marry somebody who is an American. Kasi, especially my best friend na nasa Denver, Colorado, na napaka-smart yun. Murag akong big brother po, smart kayo. Kanon takag ano karon? Kanang Sama. Salbaro. Dili ko, lain akong gustong kanon. Kuan ka ng, muna akong take, big bro, that's what I noticed kasi most of them are, of course, gikan put sa impoverished na type of family and they sort sa anang abutang para lang pud ma-save nila ilahang, of course, ilang, or makabot ilang dreams nga makaadto dito na I do not deny the fact that most of the people nga nakaasawa og puti or sa mga lahi katabang po ilang husband to send funds sa ilang family back to the Pabalik, Philippines. oo. Yes, and I don't Tinuod na take any negativity about that kasi that's their preferences. I mean, those are the preferences to marry somebody nga naa sa America or other countries kasi believe it or not, daghan sila matabang sa mga Tinuod. Pilipino na ay isa pa, they prefer Filipinas as I know kasi kan maguta natay pag-value sa hospitality, kung moatiman lang sa husband or mga asawa, grabe gud po kayo moatiman ng mga Pilipina. And then, we always wear big smiles and that is something that other nationalities look for sa ilang gustong mapangasawa. Ay, sorry. Kanang wala bitaw labad sa ulo. Sorry about that. Ay, 1990s, 1998 to 2005. Si Success Sinners. Yes, tinuod na, bro. Pero sa akong namatikdan jud, economic jud ang economy ang problema. Oo. Problema. Yep. Oo. So tungod sa kawadon ba sa panginabuhian, mo di ba moingon dai ng parent nga pangasawa pamana na lang dai og puti. Oo. O moingon na gani ingon ana ang linya sa parents, meaning lisod na gyud kaayo ba niya. Gusto makalingkawas ba sa kapitos sa panginabuhi. Pitos. Oo. So Pitos ka na kalisod Pitos kalisod. Yes, Pitos kalisod. Pitos or ang kalisod ang reason nganong mangita og puti pero dili tanang puti ha mga dato. Naagi mga Correct. maka ano gyud ba maka kita gyud og kanang well off gyud nga puti. Naapoy mga puti nga tama ra, naapoy puti nga di pod. Di good. Oo. Dili gyud siya. Oo. So sa atong mga kaigsuonan nga nakatunob og naka-jackpot og loto, congratulations sa inyo. Unya kani pong mga tawhanan ni nga naka-jackpot, bro, mao po ni siya matinabangon pero dili pud tanan ha. Nara ba po yung mga
ano nara ba po yung mga Yes. Oo, nauban nga nakaadto lang og kuan. Di nakabalo Di na mo magbinasaya, tabang, oo, di di nakabalo na magtinagalog na. Di na makabalo mo lingi pero silang I pinagigikanan. I salute to those nga nakaban na og nakaasawa og mga puti nga tabang gihapon sa pamilya. Katabang ya pa sa families. Oo, Yes. kapaeskwela's mga kaigsuunan o ka mga nephews o nieces. O saludo po. Pero ako ra ba po no is, I want to, ano ba, kung ako mo tabang, I want to educate them. Teach them how to fish. Rather Oo. than, di ba, imuhan na lang Giving silang them tagaan. fish. Nga na lang sila. Correct. So, ako ag yun ang giingon sa akong mga pag-umanggon before nga, kinahanglan mangitag yun mo pamaagi mo. Ingon ani ra akong ipadala sa inyo. So kamo na mangitag pamaagi nga madugangan na ninyo inyong allowance. Kay gusto ko bang ma-inculcate sila ba unsa kalisod ang panginabuhi nga dili sa yon makakitag kwarta. And then with that, imuha pud silang gitudluan ba unsaon pagpangita og kwarta. 'Di ba? Kaya kung imuha lang magud silang sige padalaan, masanay sila ba dili na sila mangita og pamaagi. They'll be more dependent. Kwarta. Dapat tudluan jud ninyo, idisiplina ba? O ingon ana kaya ang nahitabo karon kadaghanan sa mga OFW sige padala. Pero wala nila ginatudluan ang ilahang mga pamilya ug unsaon pagpangita og kwarta. Waldas didto kadaghanan ha, pero I'm not talking in general. Daghag ingon ana. So ang uban nga mga ginapadala og kwarta sa Pilipinas, wa mi nang hilabot ha, pero ato alang ni naagian ba it's tungod sa atong gikantang Inday Kunching. Inday Kunching. Nga iyang gibiyaan ang iyang uyab kay miadto siya sa Olongapo nakingbinyo og Amerikano. Oo, ngano mang miadto man gyud siya sa Olongapo nga pwede man tumadto siya sa Cebu, adto siya Manila, Olongapo man gyud kay ang Olongapo before diha man ang naman diha ang murag military base. Military. Katong kuan. VCA. American. Visiting VFA, sorry about that. VFA before. Diha man dapit ang military base. Yes. Syempre daghan ang mga Amerikano. Maka-timing di kag Amerikano, di ba? Daghan kayong nang hitabo nga ingon ana, bro, di ba? Nga na improve ang ilang kinabuhi. Nakalingkawa sa kalisod. Naatay bisita si Inday Kunching. Ha? Kinsa man? Ay hindi pala si Yu pala to. Kuyawan ko. Abi na ko kinsa. Yo dali. Si Yu pala si Yu. Kay numdum ka niyo. Yes. Yo. Ali yo apil diri sa amo ang tuang discussion. Ladies and gentlemen, ako ang amigo sa among probinsya, si You Grind. Ayan. Welcome yo sa ato ang programa karong gabi. Una gabi pa diri sa amo ayo ha. Diya sa inyo buntag na buntag na diya sa inyo karon. Bro, di ba? Alas 6 Yes. Orasan na. Alas 6:09. buntag. Manila, Wow. yes. Ako pakatug. De sayo pa man diri sa mua alas 10:10. Alas 10 pas gabi. Alas na kuya dyan, wala pa tulog. Si basic di na po ni matug. Mura na siya manok. Matulog ko kay napatay ko on niya hapon 4 p.m. Napataon niya Ikaw po fantasiyahan. kailangan po ka matulog. Oo. Matulog jud ko. Basig 5 to 6 hours na rapod atong tug ani karon. Mubawi ko pero lami na magud amo ang ano diri karon amo ang weather medyo ni gawas-gawas ng adlaw ba. Unya ako ang mga tanom nga seedlings ba kay nanubo na. Unya, there's life. Gusto yun ako ma-experience. One of these days when pandemic is done, I'll definitely visit. Bisita I'll definitely visit. Yes. Ano na diriyo pa-spring na siya diriyo. Humanay na mi sa winter. Pila na lang ka ano. Hangtod February naman ang winter. Tapos March, April, May, spring na siya. Tag-ulan na siya. Pero di na siya di na kaayo siya bugnaw. This is the time nga mo start na mi gawas sa mong panimalay, magtanom-tanom na mi karon sa backyard. Oo. Pag abot sa June diha na manubo, manggawas ang mga bulak. Pero karon nanay bulak-bulak nanay mga daffodils. Oo. Nanubo na siya. Hinahinay. Pero pag sa man July, August, summer, mo na pinakanindot. Pero init. Asa mo na nga season imong gusto, big bro? Muanhi ka diri bro, mo hawa ka diha og
May, June, mga anak. Sa May. Last week of May, padulong sa June. Or say June, towards end of June. Hangtod July, first week. Ayaw anhin rig Ugos kay pating inita. Daghan nag-init sa Pilipinas. Pero kung gusto nimo anhin ka na rig winter, nasulod na permanente. I wanted to experience the real snow. Okay, usahay ra ba mag-snow dere? Di mo paulan akong snow, magkuha kog ice tapos ikuan na. Bugnaw gyud noon kay dere, bugnaw ba? Mo na kung gusto ka nang pwede naman may experience. Puhon nyo, anhin riyo. Maay kay okay na ang signal niyo. Okay na mo signal Di na ka ika nagalag. Correct. Ay, ako, nakutago mo niya. Amo di. Pas Fiber internet, fiber na katikas. Fiber optic da ba? Pas jud kay sa tagom nga. Pas kay sa tagom. Sa bukid-bukid manggod, ang signal is fluctuating. Ayan, nanaghanat ta. Mura na ta og mushroom. Unsa kanin ang mushroom? Kuan. Libgos. Ladies and gentlemen, napay Libgos. Hello. Hello, good morning. Waps, good morning. Hi, good morning. Sa karon, oo. Magbunyag na ba mi madaling Waps? araw. Tagalog Madaling pala araw to. dito sa Saudi. Bisayang dako. Ay, Bisayang dako. Bisayang gamay mo, bising Bisaya dako. pud ni. Oh, charot. Bisaya ta diri tanan. Bisayang gamay pod. Kay akong mama Ilongga, so akong papa is Bisaya kayo, Cebuano. ito. So, Kabalo ka mag-Ilongga ne. ay Ilongga kag Cebuana. Alinte, nga way ka subong sa akon pagkadto ko to way ka to pagkadto ko way ka di ano ka balbal. Master juga ka big bro no. Ay na ang ako nga intonation and accent. It's something I couldn't really mimic at all. Kasundog-sundog ko kay na ko'y mga co-teachers before nga kanang mga Ilonggo ba. Tapos mag-English lami kay paminawon. I told you to go there. Ay ala not to offend you pero sundog-sundog lang nako ba kay lami kay sa paminawon sa ko enjoy kay ko Lambing ba lang? Oo. Hindi ka katapos lang ng work. You did not go there. Kakahuman-human lang sa trabaho ba kay ikan maglaag sa gawas so unsang orasan na 1 o'clock kapin so kauli ra jud namo. Amo pay pag-uli ninyo ni. Ala. Big bro na lang kay Friday. Okay. Friday. Yes, Friday. Weekend. Saudi weekend. Actually, weekdays og Friday mao nang weekend. Friday og Sabado weekend sila ha. Pag Sunday do na naisulod. Mag-start na sila office ang school. week. School. So Monday till Thursday na sila mag-work. Lahi pa sila no? Lahi Friday po o sila. Saturday ang ilahang days off. Oo. Ingon na Big sa bro. Middle East. Yes. Nalong kito bagon panguntanan ni Brenda M. Swanson and I'm really proud to share this kasi nangunta naman siya so I'd like to address that. Kisa daw akong friend nga nasa Denver, Colorado. So akong friend Brenda M. Swanson, her name is Marzel Lercy Lynn Pita Perry Menashe and she's married to a Jewish or nga lalaki and then I'm really proud kasi since grade school, high school, hakot award kita sa mong school. Then pag college na mo, dapat summa cum laude siya pero nainitan og isa ka, professor. Naging magna. And then nagturo siya sa Kuan, sa UP Ay, sa kato ba Liman. ng Scientist siya ba ito? Dili, Kuan siya. Political science yung nahuman din. Nagtudlo siya sa UP sa una. She applied for scholarship sa Harvard o sa Denver. Nauna man ang sa Denver. So, nag-eskwela siya MBA dito, MPA tanan. Tanan niya big bro, pati yung PhD mo pa pagguman niya. So, cum laude gid siya. So, ang record lang niya nga wala gid niya na nakuha katong college me nga dapat suma pud ta siya. So, pero humble kay siya. So, her name Brenda is Marzel Lercelin Pita Pe. Yan. And that's her. So, I Is wish your to channel? May I araw. wish to visit it. Karga. O, ay na. So all of you, all this name on the screen is this the YouTube channel name? Yes. Kanang Bisayang Basic gamay English. lang ga. Oo, mao Yes, na it is. Bisayang gamay mao ni akong gi-follow ron, which is Oo, mao ni dito siya, sa mao ni siya. grupo sa Perk
membership ni Sir Sultan, Sherwin Sultan. Kinsa na bro? May nag-share sang imuhang link sa sulod Yung sang group. mga kaigsuunan nato gwapa. Anong GC yun? Maricor? Anong GC? Mga perks ni Sir Sherwin Sultan. Baka Kaya may ako'y- ano siya. Nag-share ba ka bro? Yes, namo ko yung mga GC po nga gipang sharean. So, Thank you mga- very much. So Baka doon nabasa galing. na ko naman to patamsak sa atong bagong friend. So Ay, si Vasi si Pag-click. si Baka Mr. iba. Belgium. pag-click na ko, usually di gyud ko kaabot sa mga di ko ka-catch up di ko kasabay sa mga kanang LS. send sa mga JC or mga LS ba. So usually pag human ako work ingon na ning oras pag open ako phone ug unsang mo pop sa akong message matimingan nako mao na akong pag-backread usahay or kanang pag-support. Thank you kayo gwap sa pag-akat-kat I will bilin ko og tunob unya ha sa imuhang channel. Sure, Mao na imong channel, sure. Maricor? Gonzaga Makapobre mao na akong main channel pero doon ako usa ka channel Beside ako. galay. Next time kung muskat-kat ka gwaps, imong ikumpleto ang imuhang YouTube channel ha. Para Sure. para dali ka masundan sa ato ang mga friends. Kauban, Para madikitan ka. Madikitan ka Ako kay unya Maricor ra. ako unya oo I-change ako mo unya pangalan sa sa imong ubos. YT channel. Sige, yes. Kayo, Sure, kayo, dikitan, guys, mga kaigsuunan, kahigalaan, pakidikit sa ato ang mga co-host karon please, si You Grind, o si Maricor Gonzaga, unsa apelyido sa Makapobre. Makapobre. Nag-comment ko sa ubos bago ko ni nasa Katkat. sa mo. And then, Unya, yun, yung nakoy usa ka channel. Nakoy usa ka channel. Oo. Ilapag na lang patama sa po. baba. Dili pa ko kalapag naman ko ron sa live stream. So unya pag naog na ko ron sa hagdan. Ang sino gamit niya yung cellphone? Cellphone raman ko host cellphone kay yung gamit. pobre ra Oo. bayata. Nabi sa kong last name Makapobre. So Makadato mga karon gwaps. Anyway, it's okay, walay problema. Walay problema. So anyway, sa inyong tanan diha sa baba nga hangtod karon anaa pa gapadayon og tan-aw, gapadayon og paminaw sa atong programa niining gabihiuna. Gabi pa diri sa amo ang lugar sa London. Alas 10. naka sa London. Alas 10, 18 sa gabi. Yes, guwaps. Oo. Unya, sa Pilipinas karon alas 6, 18 na no? Tama ba ko? Tama. 18 Oo. tama Sa sakto. Kuwait. So Sister Abasik English asa ni Sharon? Where are Sa you Manila. located now, sir? Nasa puso nila. I'm just kidding. Si YI, wait, screenshot na ko ha, kay ipang-follow na ko mo niya ha, sa kong Please, ka langga. account. Oo. So, unsa maning si YIU Grand, Si You mao Grind. yun iyahang, Taga ano siya, mao yun Mindanao. iyahang Sa channel. Tagum City. Mao yun iyang Mao na channel. iyang YT channel. Okay, sige, screenshot na nako. Ako na lang i-search niya manual. Lamat langga. So, Pero Thank you kung kayo. kung available pug ka sa buntag sayo, alas 8 sa buntag dres UK. Diha sa inyo ha, siguro alas 11 sa buntag. Na ako'y main channel yun ako is the June Degamon Show. pag working time, Di nakakaano. John, Di nakakahiga sige, yun. inaog niya. Working I'll working post it time here. Na, pag working time na Oh. sir. Sige, Ako ako ang main i-drop. channel. O sige, i-post Kanilang din ga, niya. Ako gibuhat ra na ako nilang ga. Backread niya Oo. ko. Sige. Kani nga channel gibuhat rin ni nako kay gusto nako i-promote ang ato ang kultura nga Bisaya. Oo. Mao nang wa ka na surprise ganiha nga okay. nagbinisaya mi kay kung magtinagawog mi dire unya ugma magtinagawog pod mi wa na diferensya the June Degamon Show. Di na ta magbisayang gamay kay Correct. tinagawog man ta. Tagalog man. Yes. Pero Sim sa usa ako ni siya sa Sim Oo. Go. sa ako na ako'y channel nga gihimo which is mao akong way para maka-live mao na siya ipatama post ako unya diri naog ang link sa ubos. Yeah. Sige. Sure. Dito ko kay nga no kaning main channel na ko ang si Maricor Gonzaga Makapobre which is under strike siya karon Oy, for live nang na-strike streaming. magagang. Tungod Ha?
Nag-dispute mo kog music nga di man ako sayop kaing dako. Nag-dispute man kog music na copyright ko unya. May option dito trim or dispute ra. So ang na-choose nako dispute which is wa ko'y kalibutan nga dispute is very wrong jud siya decision. So 3 months ko 3 months kong strike. So after 3 months pa ko maka-live. So kaning patama post mao ni siyang karon 2 weeks pa rin ako gigamit. Mao akong ginagamit mag-live. So diha ako ga-paraffle every morning na ako pa-entry. Usually mag-live unta ko ron. Pero kapoy man kaayo gyud ko oy, mga kapalangga oy. Kapoy kaayo gikan sa gawas. Unya mag-alas 2 na baya. So magtrabaho para baka So unyang kapoy jud kaayo. buntag sa Diyo. Diba? Unya napod mao jud. Naman ko dihay Pero na ako'y, ako'y premiere ron sa Facebook page mga 8 AM. Na ako'y Sige, premiere ilapag sa niya lang Facebook ga. page ron 8 AM Philippines time. Mag-premiere ka sa Sige, Facebook. lapag nako pag naog niya nako dapit. Oo. Tanawon na ako. Ay, usik mang good kay Tagaan na pareho- mong jacket na tanan Sige, ibaba nako. para maka Inaog nako niya Makalapa diri ka. sa ubos. Oh, sige. Yo, Naog pangisda nako lang diha yo ha. It o'clock ang Para premiere managhan ang niya. imuhang madugangan. Oh, Pangisda lang diha kay muli mga mag-share og link dire. Oh, mag-share ka na tagaan ta na kag jacket yo, dali lang yo. Pag naa kay jacket yo, pwede na ka mag-share og link dira. Oo. Sa mga gusto mag-share og link dira, lapag lang mo guys ha sa inyong mga link dira para madikitan mo sa atong mga kaigsuunan nga gapangita og mga organic ba. Ug kanang Organic jud, tinuod organic jud nga jud. mga kaigsuunan nato. Legit Diri sa you. friends. Oo. Sa atong sige, kantahan na nakakanta na ba ka bro? Mo kanta kog isa pa ka binisaya ha para sa inyong tanan pero natoy nag-request na Wow. na ako makita. Oh, Oo, mo kanta kog Nag-request. sige, binisaya bago ko ha. manaog, bago Oh, ko mo kanta sa kog mag-edit, guwap sa iyo sag naog. bago Kay ko para mag-edit ano, sang video. O sige, oo. bago ko manaog, maminaw sa ko. Maminaw sa sige, kag go guwap na. para Well, galista para ko ma-nice aning mga mo entry. pag-edit ba. Nako galista. Para ma-inspire ka pag-edit. Sure, sige, Oo. sige. Ayan, edit. Mm. Sige, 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 Si sige. Edith, oh. Unsa man ninday? Daghan na ba yung kay kog binisayang kanta nako, di ko mahutan. Igo naday, basin ako og mamatay. Igo ng pagpaantos mo, gisakitan king itlog ko. Pagkahapdos daw dili ko na maantos. Kalipay mo bang magsudong nga magbakho ako in town. Mylene Gomez 30, thank you very much. Please love me dear, please love me dear. I need your kiss and loving care. Balik na day, balik na day. Tambaliking mga kalay. Pagkahapdos daw dili ko na maanto. Kalipay mo bang magsudong nga magbakho ako in town. Please love me dear, please love me dear. I need
need your kiss and loving care. Balik na day, balik na day, tambaliking mga kalay. Igo na day, igo na day, basin ako ug mamatay. Igo ng pagpaantos mo, gisakitan king dughan ko, gisakitan king dughan ko. Igo na day, igo na day. Ay, igo na day di ay. Anyway, Igo, Jud. daghang salamat sa inyong tanan sa pagpaminaw. Naigo jud. Naigo jud nimo sir akong atensyon. Naigo jud nimo akong atensyon. Oy, daghang salamat ha. Thank sa inyong you. higala. Thank you very much sa mga nag-comment sa baba. Daghang kayong salamat kay Mylene Gomez, Dong Inday Adventures, yan. Brenda Swanson sa atong higalang gwapa. Dikiti na sila tanan yo, babalikan ka na nila tanan yo, o mga organic na to ng mga kaigsuunan. Ugma yo, kung napakadi sa tagom yo ha, saka sa ako ang The June de Gamon Show para padikitan takas mga friends. Mas daghan ugma kay mao man to yung main channel Okay, nako. okay, medyo. Oo, kung bakante ka para Naog padikitan. sir. Kaya akong dikitan sir. Inaog dikitan ako sa Sige, kondo ka sige. account. Inaog na ako. Oo. And ayun yung Manaog kalindi po sa ako, dikiti ha, siya kaya ha, ako- basic English. Guaps, Maricor, Guaps, nice meeting you ha. I hope to Thank you connect so with us, much. ha? Nice meeting you. Nice meeting you, everybody. Maricor. Thank you, Ayan. Maricor ha. Babalik Kung ako dito nakakay- pag ano. Kung na kay GLS, Balik ako imbita niya kami, pag- puhon. Ha? Sure, sige. Imbita Sa kami. Silent LS ko everyday sa Patama Post. Ano na So, ba ka? sa Maricor, Monetize na yung second channel, premier di pa? ako. Monetize na mo second channel, Sa di pa? Maricor, sa main channel, Ang monetize. second, di mo wadi pa. Monetize na ko sa Maricor, which na-strike lang. Naa pa lang siya sa Okay mag lang, 700 matulatan pa na lang, lang po. sub 2 weeks pa lang manggod siya. Okay lang na. Hinay-hinay 2 lang. weeks pa lang manggod siya pod good. Bibi pa Guwapo kayo. tratapuhon. See you. Bibi Bata pa. pa Ako ganyan ra siya mo pang nang ano. ginatabangan ako. Guys, pakidikit naman Support, kay ano lang ba? Grind. Support Sobrang lang sa bata pa po Minako. yung channel niya. Oo. Dikitan din po natin ha. Baka, oo. Okay lang na, Guaps. I-play din natin si You Grind Sige, para sige. makatulong din Ako- tayo. Ako Okay, ako maraming sa inyo. salamat, Dikitan ninyong Maricor, mga sa imong channel ha. pagkat-kat, ha. Sige, balik na lang ko Kita-kita tapuhon puhon. every Kat-kat Friday na lang niya ko ako sa ang night Guaps, time. ang Every Bisayang Friday. gamay, hudya ka mga Bisaya. Oh, sige. Live stream. Naka-notify naman kay naka-ano naman ko. Naka-notify naman mo. Oo. Nasa lang Apo Ikwan. Oh, sige. Ako ay naaga kong balay sa ubo. Oh, Sige. kat-kat kayo. Salamat kayo Puhon mga na. host. Oo. Nice meeting you all. Ayan. Good morning sa lahat. Salamat, Guaps. Sige, naog Daghang sa salamat, ko. ha. Naog sa ko mga boss ha. Sige. Keep connected. Thank you so much. Nice Keep meeting safe. you. Keep Thank you. safe. God bless. Thank you. Amping Bye, sa mga Maricor. comment, ha. Meeting you Mag-amping too. mo diha, ha. Kamutan na Bye na. bye. God bless. Abastic English. Mahigala, Ayan, taga Maragusa new na sa iyo. brand. Thank you. Nice Thank seeing you. you. Meeting you. Yeah. Hi. Oo. Bye, There you Maricor. have. Bye-bye. Oo. So, daghang salamat kay Maricor and kung kinsa may nag-share sa ilahang group chat, daghan kayong salamat. I think siguro si MBO, Mr. Belgium Official, o si Vicoy or si si Brenda Swanson, ato ang higala from the United States of America. So medyo gamay-gamay lang ang sa tawag ani bro, na hati ang ato ang pero mas ayaw ninyo kalimti suporta si A Basic English kay ato siyang ginapaangat para mukatkat pa ang iyang WH. Oo. Thank you, big bro talaga. I'd like to, of course, to always say thank you kasi you've been doing the simulcast since
December, right? Or November, I Mhm. would say. That's to increase or ascend my WH and Yeah. subscribers yan. So thank you so Yeah. much. Sa mga hindi nakakaalam dyan, yun yung ginagawa ni Big Bro sa akin. So it's really helpful. Para makatulong tayo sa And- WH niya, and then hopefully kapag si A Basic Puhon monetize na yo, I will help you yo. Bisag wala ka sa imong channel yo, basta tagaan lang ko nimog detalye. While live stream, pwede na ako i-kick sa imuhang channel. So kato mga tao, mga kagagalaan nato matan-aw sa imong channel, naakay earning sa imuhang watch hours. Murag ana yun. Correct. Oo. It's one way of helping you as well. Salamat kay Jun. Kay mas oo. Mas paspas man ang ang pagkuha og watch hours yo kung naga-live stream ka. Oo. Mm. Paspas siya. Yes. Yeah. Yes. Labi nagdaghan kag kasabot nga mutan-aw sa imong channel. Pulo ka. Halimbawa lang ha, pulo ka tao no. Tapos sa usa ka oras, 10 hours na to. Oh. Oo, ingon na siya. Nya, kung daghan pa, Mm. 20. Nya, 3 hours ka, 20 times 3, 60 hours. Ingon na siya. Oo. Ah. Mauna siyang pas-pas kay ma-monetize ang ga live stream. Pero kanang mananaw dapat gyud sila di sila mohawa bisag ibiyaan lang gud nila gud. O usahay Oo. mag-comment lang sila basta nakatutok lang. Counted na siya yo. Ngun ana ang technique ana. So mao nang ang uban gahimo sila og group chat. Tapos katong mga amigo nila mundan-aw to sa iya during sa iyang live stream. Kung 30 to ka buok nya, upat ka oras, 120 hours pud to, di ba? Yung ana na siya. So mas maayog yun ang live stream ka para tan-awon nimo yo kung halimbawa nag-live stream ka the following day, makita na nimo imong watch hours. Mu cut yun siya paspas. Mo nang paspas ko na monetize before kay na learn ako ba nga ay paspas gyud mo hatag og watch hours kung mag-live stream ka. Pero dapat mo advertise jud ka. Napansin po na ko na ya katong sa imo nga bitaw. So, Oo. nag-live ka tapos nagtanaw ko Mm. from 28 manata to. Saka din siya 36. Ay na ka na nagrasyahan Nikat-kat mo ko siya to. Nikat-kat mo ko siya to, Big Bro. So naa siya Oo. Oh. Nagrasyahan Na siya. siya watch hour. Oo, Oo. watch hour. Ingon ana na sa iyo mo nang kung perminti ka di sa tagum, Oh, nya gwapo ang connection. Paspas i-grab gani ang kayo, opportunity. matanaw kag mag-live. Oo. Nice kayo, wala kay putol-putol. Oo, Otherwise, klaro. bukas- Unlike atong ni Agi. Okay, kay five Fon, Sige minutes. ka kahulog ba? lagi. Oo. Kung naka So, sa there- tagum, i-grab yun ang opportunity. So I conclude the internet Okay. connection in Tagum is better than your Yes. location when you first got Oo, In kay Maragusan. Valley magud mi bro. Valley man Ha? Valley. Mo di ay. Mm. Mo di Nani ay. sa Kawa. So Mm-mm. matabon Ito, lang sir, sa mga ganang- buntod ba? Walay ka ng wired connection dito. Oo. Puro sa wireless lang. Mm-mm. Wireless Kat-kat lang Nagagas kayo. lang sa tower. Kat-kat ka sa mga avocado lang ka. Basig pas-pas ang signal. Tinuod bitaw na bro, na ako'y nakita bro, nga Ay, gahimo na ano gid siya man- og kanang Ito, tree house Yan. bro. Jun. Nakatulog na ba kag treehouse, Okay, Big okay Bro? lang signal. Ako kay Sorry bro. Unsa yo? Naputol ka. Ang okay man ang Binati ko signal kasi ito, yung- mo full bars man ang signal, kaso lang congested ang area tungod sa daghan na kay mga users niya. Dili na dagang makaya users. Oo. Murag traffic na kayo ba? O, nya. Dili na wala makakaya sa nag-upgrade ang server. tower. Dili na makaya. Okay. Ang labay Daghan niya, pa mag-NPA dito yun oh. dagan na nga Jun. Daghan pa Pero- gihapon. Peaceful Wala naman. kayo. Peaceful naman. Okay naman nga dito. Wa na kaayo kay nanon-render naman. Maora man nagikadlukan Oo. good sa mga investors, mao nang di sila mo invest kay bumbahon man ang ilahang mga towers. Nya aside po Oo. ana, nagapangayo po sila kuan dagko kayo na. Oo. Sa tawag na kayo dyan, Community. revolutionary tax ba na? Revolutionary tax, oo. Murag
Oo. Mo naman ay ano karon gi-combat sa Philippine government unya daghan na ba kay nanurrender diha sa Davao del Norte ug sa Davao de Oro. Okay. Oo. Ano man kaya John, tagaan man sila. Nato sila, tagaan sila ganang pabahay, may nana ba niya? Oo. Niya, Pwede ka mo surrender. trabaho. Oo. Oo. Alaga kay sa Tagaan ba din sila kwarta? Wala na eh. Patama post. Thank you. Ay, si ano pala yan, Maricor. Oo. Anyway, daghang kay salamat. So, aduna pa kitay 24 minutos before ta paalam di ta mo abot og alas 12 kay we need Matulog to take pa si a Big rest Bro. kay O, unya ako pod. unya Unya matulog pa hapon. si A-Basic, matulog pa pud ta. Si yun ning mata na. Unsa mo namoy business diha sa Tagum yo? Ay, wala. Wala yan, John. Wala ko tulog po. Kay panggabi man akong work. Ay, US. diha ba ka trabaho yo? Ay, ano Work lang, from home? online, home base. Mao ba? Work Pero from sa home. base ka sa Maragusan. Oo. Yan, nabisita ako din sa classmate nga silang balay. That's good. Yeah, That's good. Yeah, nagkano ko nga nag-live. Wala nang dayon ko diretso. Oh, basta makita ko nimong live yo, cut ka para i-promote ta kas mga ano kaigsuunan ba para madugang-dugangan pud ang imuhang saging ug ang imuhang watch hours. Oo. Kay daghan may mga ano gyud mga generous pud sa ilahang time, sa ilahang resources nga mo play gyud sa imuhang imuhang mga videos. Ay, ginag-play po na ako nasa imong ban ko. Sa imong kanya na nag-play na ko. Sa to si Ma'am Maricor. Oo. I-play na lang ko ya. Ay, good. Oo, si Che, bro, hapit na ay. Very good, thank you. Hapit na si Che, bro, mo graduate. 200 na lang. Ay, Ano si ba? Ate Chiril. Oo, hapit na siya mo graduate. 200 something na lang. Siguro within next week, graduate na siya. Sige, ako na tong tanawon to yung mga ubang Oo. Tinabangay lang Ako ka na- para pag graduate niya yung, ikaw na po amo ang i-play permanente para mo graduate po kapuhon. Paspas ra na basta maka-momentum na kakog momentum dire-diretso na siya. So, maog yun ay purpose sa ato ang channel mga kaigsuunan ha. Sa ato ang mga kaigsuunan diha, mga kahigalaan nga mga Tagalog. Ayaw mo ka hikog. Ayaw mo ka ikog ha, ayaw mo ka ikog og take part kung gusto mo learn og Bisaya ba? Ay magbinisaya ra ba gyud mi kay kanang makamiss gyud ang ato ang binisaya nga pamulong. Dialect. Mamiss Nakatawa gyud ko sa yun. ikog. Ayaw pagka-ikog kay ikog is buntot man na po, di ba? Oo. Ano man siya idiomatic expression. Oo, idiomatic expression. Yeah, John, wala mawala. Kaya John, kung mag-edit na ko, ang akong, ko lang ilista ng akong, kanang i-edit ang akong pangalan sa channel. Pangan. Dapat, butangan mo siya kay Y.I.U. Kung na siya kaya John. Y-I-U. I, og you. Y-I-U. Why ayo? Wa kay ayo, ano bitaw? Y-I-U. Tama na mo pag ingong grind. Y-I-U Oo, grind. tama. Y.I.U. grind. Ay, Y-I-U grind. Kay naara ba to isa ka Pilipino pod nga iyang gi-change iyang pangalan bro. Nawala iyang WH tanan. Galing, Naman. lagi daw? Nawala Madlok ganun ba? nawa. Nga the same man kay mong email. The same akong email pero gi-change na niya pangalan kay daghan daw siya kapangaan. So sa dihang pag-change niya, na-change pud ang iyang WH nawa. Karon back to zero siya. Ingo nga ibalik Sa sa iyong settings. pangalan. Nga old. Ambot ang sinahitabo. Oy, try So, na. but Reinstate nitong old name and then maybe Basin the dahil system would no. recognize. Oh, reinstate niya lang. Basin. Pero okay naman yung pangalan niyo, ano umutruhon man nimo. Okay na. Okay na Sa siya. logo lang nako. Sa logo lang nako kan. Okay. Meaning no na English John, gani kay kay Kwan. kao, you grind. Ang meaning ng Y.I.U. kay John kay nindot ang meaning sa Y.I.U. Ano Kwan. man na? You inspire us na. You You inspire inspire us. Grind. Pero sa Bisaya, Y.I.U. yung gyapon. Why ayo? Kabaliktaran, kumbaga. Pero ano siya, Americanized kayo, no?
Catchy. grind. It's catchy, but if Catchy people man siya, ask oo. you, if you ask, kung ano today meaning sa why are you? Yun pala yun. You inspire us. inspire Oh, us. ang galing no. Hilak ko, Bimo. Hilak ko. Hilak og tax bro. Bitaw, nice man siya. Pero okay na siya. You grind. You grind. Mura ba Ano you na, grant? kaibigan Ano ko yun, John, you kay- grant na siya. You grind. Masayang ang watch hours. Basta mawala ba? Oh, ayun na lang bro. Sa logo na lang ko mawa pa. mag-specify. Okay na lang mana. Okay man na siya. Oo. You grind. Mas catchy gana siya, you grind. Mura ba siya og mahinumdum man ako tungod kay you grant. Di ba? Yes. Ayun. Di ba na you grant? Tama ba ko grant na- ba to? Naipangalan nga you grind. Actually, lang ako ka-office yung mate katong nga you. actor, di ba? Yee. Mm-mm. You grant. Kana na lang ipadayon bro. You. Basta ipapronounce lang nimog you grant. Oo. Murag ana ba? Dali Keep siya it mahinumduman. English. Ako ray Bisayang gamay. O A basic English. You grind. Bisayang gamay. Gamay. Di ba? Oo. Anyway, so patama post, daghang salamat. Nadyaketan na yata nako siya. Oo. Nadyaketan ta na ka ha. Daghang salamat jud sa bro, unsa pa may imong kanta bro? Kantahan na nato ni siyang hotdon na nato natong playlist. Ikaw ni kanta, Big Bro. Naay nag-request o naabay lagkaw diha, Big Bro. Ana o si Ay, sus, Koan. Ginoo ko, Si lagkaw Michael Jewson or Hewson, how do you say that? Did lagkaw. I say it right, Michael? Because my name is Michael Jewson? Michael as well. I'm just Oh. kidding. Siguro Ayan. like, lagkaw kay mag-cute ta sa lagkaw ha. Sige, kantahan na akong lagkaw. Big Bro! Ay. Mana lagkaw man akong gipangita nganong ning tukar manggaoy kani. Oh, sige. Oy, na siguro experience ni si ano ba sa lagkaw ba? Dito sa atong lagkaw, ako misusi, ako miduaw, wa pagyoy jutay na daot, bisan sa dugay nga mga adlaw. Abi ko og naguba na, unya na tunas og nawala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa kong mata. Dito natawo ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagkaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata. Dili nato hikalimtan kadtong himayan atong gisawa. Kay dito atong namugna unang kalipay hilabihan. Sagit-sagit good sa lagkaw. Di ba? Dito nabuak ang alkansya. Mao nang di yun kalimot sa lagkaw. Abi ko og naguba na, unya na tunas og nawala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa kugmata. Ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagkaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata. Dili nato hikalimtan kadtong himayang atong gisawaan. Nay dito atong namugna unang kalipang hilabihan. Kay dito nato namugna ug nabuak ang alkan siya. Big Bro, kadumdum jud ko. Siya inday. Kadumdum jud ko ana. Kadumdum ka na when you first sang the song, you didn't even realize the meaning of the song until you sang it. Kadumdum ka ata. Kaya di man ko na ko ni sige nakanta. Oo. Then I was really flabbergasted kay. Ngayon ko, ha?
Kung karon pa rin nabala ng mini, idugay na kayo nakakanta, pero ginakanta ni mo siya, murag wala lang, ginakanta lang. Dili mo siya kantahon, pero pag mo kanta ka, murag wala lang. Kanta lang. Oo, kanta lang. Sabton. Kanang di ganin ako feel. Pero katong Oo. dihang na bantayan ako nga, aduna de alkansiya nga nabuak. Di na ako malimtan. Oo. So, aduna pa tayo, kani nga kanta. Popular kay ni siya, bro. Ako aning kantahon, ha? Try lang na Sige, ako kung bro. kaya na ako siya Yes, big bro. i-doble kara. Ay, Ang ako kanta tagnaon. ni- Ako Oo. tagnaon, Bacon. Ansa, Oo. pasayaw ako, day? Yes, correct. Ah, ayan na. Ni Marcelito po mo. Ikaw na lang kanta. Yep. Dili koy. Bawalo ka diho. Pasayaw ako, day. Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Pagkaksa na lang ko, day. Di ko lagi kayo ako'y gusto. Irog-irog, unsay irog. Irog-irog, sibuk nga rigyutay. Pastilan ni mo inday. Pagkawala mo'y kalooy. Ay, ang gugma undo. Ni madalag looy-looy. Pahalo ka na lang kung jugjutay. Unsay halok, uy, unsay jutay. Irog-irog, sibog-sibog. Unsay sibog-sibog nga rigjutay. Pahalo ka kuday, asaman. Sa imong api, nga naman. Ako ay mulakaw, asaman. Ngadto sa Davao, aw di ay. Maayo ni ini, maghimo. Kitag handumanan, unsa man. Panyong binordahan, siniprahan. Sa imong ngalan, aw di ay. Paminaw na undo, ano? Ani ay tambag, unsa man. Pag hinay-hinay do, ano man. Ikaw mabunggo, aw di ay. Maayo pa undo, malayo. Nalang ka na ako, nga naman. Kay dili ka gayud makadama. Ning akong dughan, aw di ay. Paliton ko day ang imong kaanyag. Ani ay 5 nga akong ihatag. Dawatan na kini ayaw diha ug tinantundo. Nga no ba og dili ko maminyo. Madubok ikaw bisan. Sige na lagi dili. Wa na'y mo punit. Nga no ba ko ay muligi. Kay ang gugma ko dili kabayran og 5 lang kapiso aron lang. Tingali unya ikaw magbasol ni anang imong hiko-hiko. Sige na. Be. Waka kuya be. Che. Oy, kalisod ba ato in tawon? Oy, kay nga. That was our Kanang grand lisod yung ba nga champion. wa kaga ensayo. Nabaliktad-baliktad na ba? Nag-request bro og matod nila. Gusto nimo ikaw mo kanta? Dili ko confident, big bro. Actually, kabalo ko sa lagkaw, kabalo ko atong matod nila. sige, Pero balikan lang lagkaw. dili ko, big bro. Ikaw nang Oh, B. sige. Matod nila is requested by Raul TV. Sige, Oh, Sir bro. Old TV, yes. Oh, Thank kantahon you. na ako ning matod nila ha. Matod nila. Ako dili angay. Imong gi-revive. This is matod nila. Matod nila. Ay. O sabihin, ki-request, matod mo, matod nila. Matod Dali lang, nila. Anong ni-request mo, Raul? Matod nila, big bro. Ay, matod mo, mani ako nabantok na. Laya. Matod nila Matod ako, dili angay. Oo. Kato, matod mo, mani. O, kasi matod nila. Ako dili angay.
Pagbabae man yan eh. Dili angay. Kaslang mamatsod nila, dili angay. Nga magmanga sa imong gugma. Matod nila, ikaw dili malipay. Ang babae man yan eh. Kay wa ako'y bahande nga kanimo igasa. Gugmang putli mauday pagsali, mauy bahandi labaw sa Bulawan. Matud nila kaanugon lamang sa imong gugma uparay. Dili magubal kining pagpati, bisan sa unsa nga katarungan. Kay unsa pa'y bilin ni ining kinabuhi. Sus, makainom-nom na sa utang ani. Kung sa gugma mo hinikawan, nako nga dili ka mutuo sa mga pagtamay kong naangkon. Nako nga dili mo kawahon ang damgo o pagsalig sa gugma mo. Nako nga dili ka sa mga pagtamay kong naangkon. Nako nga dili mo kawahon ang damgo o pangsalig sa gugma mo. Daghang salamat, Raul. Nahuwas-huwasan jud ko sa akong gikanta ba. Anyway, maraming daghang salamat sa inyong tanan, sa mga kaigsuunan, kay galaan nga adia dinhi karon, sukad ganiha hangtod karon. Manghinaot ko nga ugma sa sayong kabuntagon diri sa London. Magkita-kita ta utro sa among programang Kantasiyahan. Siyempre pa, kantahan na may kasiyahan. At sa mga gustong magkaroon ng mga organic and legitimate friends, tambong mo ugma, kaya doon na kita'y pentikasi. Yo, before I forget pala, yo.
Kaila ka ni Honey Grace? Honey Grace, Anin yun? wala. Marag, Kuya wala John. kaila. Oo. Mao na yung mga pag-umangkon. Kaila ka ni Jake Kuriba? Dili. Si Justin? Wala po. Taga Maragusan ba kayo? Asa dapat yung balay? Oo. Dito ka daw sa National High School, inyong balay? Ha? Sa, paano nga, Kuya John, sa Coronubi. Coronubi. Doon Sa sa Coronobig tagbibinta. ka. So, sila Arnold Rosiana. Coronobi, di ba? La Arnold Rosiana. Asa ba ka? Ila Panibon kadapita o ila Rosiana? Ha? Sa ila Panibon kadapita o dito ila ka Arnold Rosiana? Inyong balay? Unahan pa ila kapitan. Oo. Atong sa ano na Kuya John, sa Purok Bonifacio na. Si Arnold Atong- Rosiana mo yung akong kabatch. Actually, ahead siya og 1 year sa kuha Oh. Pero kami ang kabatch sa BSU. Sa BSU. Pa-extend kay Amid. Amid may tawag na mo sa iya ha. Si Kapitan Amid. Amid. Oo. Mao na akong mga kabatch. Sila Ma'am Bimbim nga nga Sanchez. Sila Ma'am Inday Jovelyn Moico. Mao na akong mga kabatch. Si Ma'am Liza Lumaad. Mao na akong mga kabatch. Murag kaila man siguro kana ay mga ilado man sa Maragusan. Bonifacio murag padulong naman sa Tagbibinta Falls. Nara. Akatong dalan sa Tagbibinta Falls, akatong sa crossing pa, unahan pa magamay ato. Papadulong na sa padulong na pakatkat na sa falls. Dili na po Kuya John, sa highway lang mo Sa highway lang mo. Sa unahan pa tong crossing sa Sila Tagbibinta. Danny, unsa apelyido ni Danny gani? Danilo. Danilo Barrios. Amo na sila yung mga kapasa before. Oo. Danilo Barrios, si Bong Totoy Bibo. Joke. Oo. So, bulag-bulag na tas susama sa Kanding. Murag mag alas 11 na deres gabi niya, magpahulay na ta, matulog na pod si co-host Basic English akong manghod niya. Dihara ka magstay sa Tagum yo. Kano sa mga muli sa toa? Basin unya Kuya John, pero kung Sa nangumpra ka diha yo? nakagipa kuan nga laptop Kuya John kanang imong gipalit pa ipaayo. si kanan lang god. Kailangan man equal kay si kanan man. Oo. Kailangan jud i-check ang item ba. Oo, para ma Oo. tinuod jud. Kay- Mao ba na imuhang unsay imong business yo basig makatabang pud ta? Ingon ka na kay online nga business. Unsay imong business? Ay kuan na Kuya John kanang Sa work niya, big bro. nagabuhat kong kuan website. Pero akong amo taga US, So Web designer? Something like that. developer. Developer, sorry. Ay! web Unsa man design. imong kan? Wait lang. Unsa man imong major? Okay ra mo i-type sa private chat. Kay naamang ko sa kuan. di na to. Wala man si Big Bro asa ko nag-work. Oo, basig makatabang ko. Okay, hanggang Oo, Naga- basig tagaan ka mag-outsource na mag-outsource ba niya nangita. Pwede ka i-refer ni dapat may kuan diri Kuya John, dapat may mga team po nga classmates sa college ba. Kauban gyapon may work nga niya. Dapat ug gyapon ng mga outsource. Kamo gani, mo nang ipangutanan ta kay I want to help you. Kay kung halimbawa ang inyuhang ginabuhat is about video editing, about sa technology, pwede may mag-outsource sa inyo og mga customers, clients, di ba? Kaya ba ang question, kaya ba ninyo mag-edit mo mga videos? So muha Kuya John kay kuan man may kanang sa website gyud kanang Website develop Oo. ga website, ano ba siya tawag terminology ana? Website Web developer. web Web developer. mo. Namay mo ka na akong mga ginahawak nga kuan Big Bro. Mm. Ay, kanay nga na ako mga, di ba, APAC man ako, Asia Pacific, North America, London, tanan. So, Outsource- related ana yan. Unsa man na bro? Related. Gihapon tawag anang tawag ani kanang kamoy ga unsa man Kami kakuha ka-hire. kag mga candidates pero Yes. remote lang sila or i-deploy Yes, mo. oo, actually,
offline ako ingon si mo kay bawal Oo. mong Ah, okay, sige, medyo sige, ano na sige, siya in oo. detail. Pero mo na ginabuhat ka padala mig tao abroad pag naay ma-hire. Mm-mm. For example, ang applicant is from the Philippines and if that Mm. applicant is qualified to be working in Singapore, Hong Kong, Thailand, whichever Mm. country that is, pwede siya dito. Mm. So that's what I do. Ako Ayan. offline si mo. Mo na nung tanan ko si mo you inspire us kasi naamon ko sa kuan. Basa lang ning kuan sa atong Sa private, private chat. chat. Oo. Okay, naamon ko. Siya kay basin na kay sa tawag na kanang mag if ever ka na mga client na nana ba. Oo, ganina. Hala, Oo. pwede mo diretso sa imo ha. Kay kami build among mag-build ng website na nang Mm. bitaw. So naka-idea about paano mo idea yun? sa Java, Sa- mga Python, ana? Kabalo ka, ana? Ano lang ang mga nagagamit may ka ng WordPress na content management system. Mhm. Oo. Ay. Sige, basa atong private chat. Ay, sa Oo. Tanaw na to. Ang sa buhat kay, muna akong kuan. Bitaw. Muna akong line. Oo. Tapos kung naay magpahimo og website, mo dire i-refer na lang nako sa imo ha. Umuagi pa sa imong employer. Murag sa iya nga Ay, case dili ni na. bro. Direct na sa mo Direct na sa imo ha. Oo. Mm. So bali ang imong employer is ga-outsource ra pud og kanang kanang customers. Kinsa man ni kat Oh, nay gwapo ang- ni kat. Ang akong Si Jaime. ang akong Ay manguli na mi na ni kat na siya. ano na, Nanay artista. sa artista. Oh, Bisaya mo ni siya ba? Yung dubisin yung Oo. tanan. Siya na muhuman sa 24 hours man ta little bro na. So, nahuman Palito pala na. nahadlok. 3 hours na mong nahuman. So ikaw na mo kumpleto sa 21 hours. Kamusta? Siya na siya. Dali. Atik lang. So sige yo, basta kung namin matabang nimo yo, we'll do ha. And sana all na mapahayag sa nawong ba. Nakoy gi-message sa private chat yo. Ay, That's oo. what I do. That's what I do sa trabaho. So at least naka-idea. Yeah, kani si yo, si Jaime Proud yo, tag-iya ni siya mall sa sa Saudi Arabia. Nita. Hi, Katawa. musta bro? Kumusta ang Okay na po yan. Gikan ka work? Hmm. May gani kay wa kami hulop dayon. Bawa pag-abot na sige panawag ba? Oo. Unsa man na, Murag gibantayan gini siya surveillance ba? Surveillance Mag-attendance ka. Oo. Oo. Anyway, sige ato ang kung puhon niyo kung naay mga prospective clients i-refer nako sa imo ha. Big bro na mura pa daghan man siya. na Okay. ano, karon? Nindot dira ato ya kay pabor sa inyo kay namo dira kay kami kay Oo. maglisod man mig pangitag client sa laing Oo, bansa oo. kay ano man. Nakay Kailangan portfolio yo sa imuhang mga gibuhat. Oh naa. Asa Ay, asa ano, man- Pwede na ko PM i-message mo sa i-private Facebook. message diri yo karon. Oo. Para Wala pa magud ipakita nako. na pamangod sa kwan. Ay private message na ko sa Facebook ya. Oo, sige private message siya para ipakita nako ba kung nga mao na imong portfolio sa imuhang mga Oo. ginabuhat. Oo, kay mao man na ilang una tanawon patkita sa portfolio ana niya be para makita nako ang iyahang output. No. Ana man na sila. Oo. Para share na lang nako. Mm. Mm. And then dapat na kay quotation ha sa imuhang service. Ay, oo. Para- Ay, ano lang yan, kay magsabot ng primera sa amuang quandary kay sa amuang kay na may web developer, tapos Oo. sa magbuhat og website, kay kailangan pa mag-night designer, mga nana, bitaw ya. So dapat na Oo. may quotation na kanang pag Oo. magtana na ang mao na to inyong itubag nga mao ni amo ang kamo na internal magsabot basta kung mangutana na kay prepared nga price quotation. Para dili sa diretsyo na, no? Oo, Para, dire-diretso na. Oo. Kay kami
ako ay mangita, kumutabang ko sa inyo ha. Di ko mo promise pero I will try to help you. Para Tama. ibato na lang ako sa inyo ang mga ano. Ako pod, I won't promise kay naman ganun yung mga requirements. Of course, Oo. you'll go through stages. But if you get it, then finally you'll be Pero- sent. Pero tambagan ta ka ha kay naman bug ko'y amigo pod deribod nga ingon ana yung ginabuhat pero syempre mahal gyud to kay diri man. Correct. Pero ang Correct. buhaton ninyo para paspas ang outsourcing namo is mag-prepare gyud mo kanang online nga portfolio ninyo para amuan lang i-forward. Oo. Tama, no? Oo, para tan-awon na lang nila, ay, impressive. O, mangutana din nagpila man. Pag mo ingon nagpila man, kamo na mag-istorya. Oo. correct. Ana na siya. Kay Okay, ako ang amigo na siya kung mas portfolio kuhan, eh. kuya, kung mas tayo, if ever na ang mga price, mas mo prefer mo nga sila mo go sa mga Pinoy. Oo, Kay mao dili gani. kayo kuan og rate. Ano ba? Mao gani, mas ganahan sila Southeast Asia. Specifically Oo. sa Philippines kay pulido Oo. mo himo, nya makaaman English unya ano pod ba ang price ba is Dili po sa- kay dili po mahal. sa yung- tama lang ba? Oo, tama-tama lang ang ano. Dili makagisi og ngabil. Mm. Ngabil gyud ba? Murag ready na yata si Manghod Jaime ba mukanta og Ready na gina Ay, siya. Kanta na sa 24 kwan. songs. Kanta na sa kwan, Butchikik. Butchikik yung kanta ng big bro. Ingon-ingon pa rin siya bang ayaha dong subaybayan si Guapa. O nag-live na ba sa Abot Facebook? GLS. Correct. Ay, kung Wala asa niya naman to. to siya. Ano Wala, busy kay ko, kuya. Last few days kay sahuran ba ya diri? Alam mo, you weren't busy. It's just that you had other priorities to consider. Aray. And she wasn't your priority on that day. Gikasaban. Kasabot. Paita ni. Basta ba, dili man good mi friend sa Facebook, man good. Sumao dito. Tanong to ka ni Big Bro para makabalo ka siyang Oh, nangutana welcome, ko Dave. siya sa ako, Dili po may friends man pa, pero ako pa siyang gi-add. I think she's busy. Ade, What's she has her name? other priorities. I don't use really the word busy. So, mangutano jud ka Big Bro kaya saan mo pagperso? Anong ako may mag-istorya nga wala mo ko yung ana dahil song kinabuyo. Big Bro, ikaw na story. Lucas talking. Kasi mainon ko ni Big Bro baka sa fan ko communicate siya na ako. Niingon siya sa ko ang kanang kuya, kanus amang kumukanta. Ay, Ako na siyang giingnan nga mukanta ka aning adlaw og sa dihang nakalimot pud siya. Oo, mao nang kabalo ko nga wa kami adto kay wa man siya. grabe mo magkabisi sa trabaho lagi eh. Padato na gyud ba nagpatukod yun siguro pila ka andanang balay nimo Manghod. Isa para kuya. Ay sa pa ka andana. So dugangan pa yun ang duha ka andana, tulo ka andana. Pwede Asa po. mga nagpatukod sa inyo has Pangasinan? Bagyo kuya. Wow! Ang puhon. Communicate yun mi ba para makapuyo mi sa imong balay joke. Kaya nga nang dili good na may ikat ka kwarto. Wow, pila upat, dagana eh. Ay master's bedroom. Dili. Gwapo sa Bagyo kay di ba bugnaw. Nice ang weather, ang klima dara, ang weather. Nice kayo. Naka-remember ko nga aniha ko diha mi natulog sa. Di gyud ako malimtan ang pangalan ba? Irisan. Where Okay, sa Boy Irisan. Gibbs lives. O, di ba? Yeah, sa Irisan. Irisan. Oo. Di ba po ko sa banda sa Asin Road? Di ba ang Irisan, Manghod, kadto man ang bangin, di ba? Kaya Upo, nahinumduman na mo ang gipuy-an na mo before, naagyod sa gilid sa bangin. Sus, kumulinog. Usually ang mga balay diha na Nasa gilid sa dalan, di ba? Sa bangin. Yes, kuya. Nga, kumulinog, bro. Diretso kas, minteryo. Oo, Paano di dahil ko katulog sapa? og tarong ato. Imagine matulog ka na sa gilid sa bangin. Wa man ka maanad. Peaceful man kay kuya. Mao gani kung maglinog-linog ba. Diretso ka puniton dito sa ilalom, diretso minteryo Kaloy, nga nakabunan man ka. Ang last nga linog ato kay katong Katong grabe may nga kali- linog lang. 1991 Maulang na to? kuya. Ay, murag 1991 to, oo. Na ako'y pinsan nga na kwan dito. Kaapil Wala pa mo ato. ko na wala pa mo ko natawa na.
Ako gani lang. Wow. Fetus ako ato. As pangyang, oy. Ako kayang ba? Si Big Bro. mo sa ano. Ah, Sa kabalon ako. Muilom na ako. Agaw nga. Igagaw. Some of my relatives ang nadamay. naapil ato. Mm. Grabe kay itong ano no? Nga linog ba? Kusog University ba to? Mangod ang ano na hugno. Hotel, I think hotel. Hotel ba to or para murang Yes, naman to Hyatt university? Hotel. Ay Hyatt Hotel ata. dito. Mm. Grabe gito. Ay, grabe. Di ko kalimot ato nga grabe. As in. Siguro nagbalik-balik pa tong mga kalag dito ba? Anyway, murag atong topic karon November 1 naman. Murag jud. Kamusta mo taron na diha sa baba? Ang background niyo ba kay murag November 1 na pod. Gigit-gitan niyo. Gigit-gitan niyo ay gituyo din niya. Ay, Hayag kayo. gituyo din niya. Kay hayag din daw kayo. Oo. Ay may unsa may ano may katikaran diha sa ano karon sa inyong lugar diha Saudi. Ako, Big Bro, Ilocano. Kadumdum ka nga, model na siya din sa Saudi. Oo. Pareha po may model ako mo delivery ag suman ug kambibingka. Pasok na kaya habi. Kalami. Sa model. Pagwapuhay og lawas ba? Ako pagwapuhay og ano abs. Wala na sa una. Absent sa abs. Sa una pa tong lawas kaya karon kay wala na retiro na kanang. Before, di ba, ano, dapat, 6 packs. Ako niabot ko kung 18 packs before. Apil sa likod. Back to back. Back to back. Apil ang gilid ba? Back to back and side to side. Oh. Nai-abs akong gilid. Grabe. Anyway. Pasok. Oo. Bitaw, salamat kayo, Jaime ha, sa pag-anhi, pagtambog sa atong pintakasi, di na tamag. Ganiha pa ako sa baba, kuya. Ganiha pa ba ka? Ginura ko Ikaw kay- ba itong nag-comment Tama. dito? Kaon pa og kadali. Gabi ilalagi ka trabaho. mahuman. Tag-unsa ng orasay mo Close. trabaho? Hangtod 12:30 AM. Hala? Sa pagkang orasa magsugod? 3:30 to 12:30 AM. Pila ka oras na? 8. 9. 8 hours Nine and 8 to 8 hours pag minus sa break. minus prayer time. Bayad din yung break, dili. Dili anad no, dili pod kuya. Isa ka oras Kauban ang na to break siya ninyo? kauban na to siya sa working hours sa na. inyong sweldo. Ay, si Jaime Dikiti kay so daghan kay ni ba dato kay ni. So kung mudikit kag usan niya tagangan niya 100. Hari sa mga ninja. Alam niya na, oy. Hari sa mga ninja. Oo. Wala Wag ba kita- Pitora ko ya, pitora. Pito daw yang iano yo. Oh, di ba? Ingon ko nimo yo di ba? Jackpot kay pito. Kagahapon ba kay nalipay na Thank kay you. ko, bro. Niabot ako 3,020. Ya. Karon pag mata na mura kog na ano ba na Nga naman, nagamay. 2,160 na. Pila? From 3,020 nahimong 2,960. Oo. Hello. Nalagas talaga. 60 di ba? Tapos si Airo pa sige balita nako, Daddy. Look. Kada na ba siya? Dako na kay kag babalay. 3,020 na palakpak siya. Siya po iniingon sa ko ang luoy kay imong balay kay 2,000. Taga-deliver of good news o taga-deliver of bad news. Bad news. Bad news. Oo. That Wala, really ingon hurts. anak yun. Abisa po ako kuya, mangisda ako sa una kay malagas kay 70. Pangisda ko 80, malagas 70. So ay 80 po. Pero naka-experience kong nalagasan ko og 350. Ngalami kay tumbling nga pinaugdok ang ulo. Urti nimong Sakita paningkamot ato, eh. 350 sa usar pagmata nimo. Ha 350 gyud imong kaon. Gutom Sa gani akong WH yun sa ano kuya, wa ko na monetize kay malagas 300, 500. Oh, Grabe no? lami kay hilak lang. Mao lagi no. Listen kay may puno ng WH sa una.
Oo mo gani. Pero karon paspas ng WH ang lisod. Karon Lisod ang saging. bananas. Baliktad karon. Anyway. So manamilit na mi sa inyong tanan diha sa baba. Daghang kayong salamat jud sa inyo hang pagtambay, kuyog kanamo gikan kaniha hog hangtod karon og mapasalamaton ko ang sa higayon nga gihatag ni Jaime tud karon you grind og mapasalamaton ko ang sa basic English akong sa higayon nga gihatag ni Jaime tud karon you grind mapasalamaton nganong ning Naay na playback. playback man Ako ang sala. ay okay lang. Bunalan. Og daghang salamat sa inyong tanan mga kaigsuunan ha, mga kahigalaan nyo. Daghang salamat. Jaime, little bro, see you tomorrow. Kung naamoy time ugma, Salamat, alas Jason. buntag, magkita-kita ta kaninyong tanan ha. Og Yan, that's alas 4 sa hapon, Manila time. Alas 4 sa hapon, Manila. 8 p.m. UK time. Yes. Ayan. Og sa Sunday ayon nyo kalimpipod ha ang Sunday Love special for alas the 8 sa buntag, alas 4 sa hapon sa Pilipinas. Doon na tayong mga guest from Manila, Yes. mga Down syndrome kids. Okay, so utruhon ako, daghang kayong salamat. Ako mapasalamaton sa inyong pagkuyog kanako og sa amo ni Lil Bro og ni You Grind og ni Jaime. Sa inyong tanan daghang salamat. Amping kanunay og ayaw kalimti ang pag-ampo og pasalamat sa tanang grasyang gihatag kanato sa atong Ginoo. Amen. Bye-bye. Bye-bye. Bye, Big Bro. Bye, Jaime Proud. You grind. And for those who are still there na nag-support sa atin. See you later 4 p.m. Manila time for the June Degaman Show. Jaime Proud, sana makaakit ka mamaya para makakanta ka. Thank you ha. 11. Jaime, Lil Bro, thank you. Salamat kayo, John. Salamat. God bless. Bye-bye. Bye-bye. See you tomorrow. See you tomorrow.